Kristo. Walay paglaban, dili matukan, tungod sa gugma mo, Jesucristo. Nahimong gawas tunog ng madaugon ako. Walay sama sa imuha ka, kanako nagpangga. Katupong sa grasya mo, pagka mahigugmaon mo, walay maikakumpara kanimo. Dili ko kalimtan ang gibuhat mo, giluwas mo ako. Kristo, walay pagluban, dili matukan, tungod sa gugma mo, Jesucristo. Nahimong gawas tunog ng madaugon ako. Walay sama sa imuha nga, kanako nagpanggang gugma mo, Jesucristo. Walay pagluban, dili matukan, tungod sa gugma mo, Jesucristo. Nahimong gawas tunog ng madaugon ako. Walay sama sa imuha. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagapanalangin o paday naghatag kanato og kusog, mayong panglawas ug labos sa tanan kalipay kalinaw sa ato ang pagpuyo diha sa matag Pinoy-anan, diha sa trabaho. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kadaugan. Sa atong pagsugod ug pag-abli sa ato ang buluhaton, nini mao programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning ablihan og sugdan diha sa pagduol, pagdangob ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami amahan aron sa pagdaig pagpasidungog sa imong pagkagamahanan. Labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa imong mga pulong nga mo'y panalangin sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios sa tanang kadaugan, mga panalangin. Salamat o Dios sa kalampusan diin ang amo ang pagkinabuhi nining adlaw nagmalampuson diha sa pagdaig kanimo. Amo kang gipasalamatan Ginoo sa tanan Ginoo nga mga panalangin. Bisan pa sa imong pagproteksyon ug ugad ug bisan o Dios sa imong pag-uban, pagpamuhat, pagpangulo kanamo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo.
Ug salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan sa amo karong panag-uban sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan. I-bless Ginoo matag usa ilabi na sa mga pulong nga maghisgot sa tibuok namo nga pagkinabuhi. Uban ining amo ang kinabuhi o Dios nga imong gipial kanamo. Salamat o Dios sa mga pulong among madunggan. Di na among ma-apply o Dios samtang napamis kalibutan. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Oras sa atong programa alas 7:25 na sa kagabion. Nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Kumusta nga to ang mga suking tigpaminaw? Kamo ang number 1 sa Shiny FM 101.3 o kaman mo ang number 1 sa atong programa. Tungod kay kamo ang gipangita sa Dios. Kita ang gihulat sa Dios aron ta magpadayon sa pag-alagad kaniya. Mayo nga pagpaminaw, mayo pakiguban ilabi na sa atong mga suking tigpaminaw nga nakaabli na sa ilham mga radio set. Ilabi na mga kaigsoona ni Brother Dodong amo silingan nga diin nagpagaling ko kaganina og kagahapon di ay og mais para ipalaw tok-tok og manok. Matod pa niya na minaw man ko nimo pastor. Salamat kaayo nga nakiguban po sa ato ang programa. Mayong pagiguban no sa ilahang Papa Binbin, Mama Bibin o sa tanang mga Divilieres o mga pamilya no. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Salamat sa Ginoo sa inyong sa ihang pagpanalangin kaninyo. Og maayo nga pagpaminaw sa mga Dinoyo family, Divilieres family, mga Tamayo family og maingon man sa mga kaigsuonan nga mga Alianic family. Maayong gabi. Maayong nga pagpaminaw ni Tio Pilimon Alianic uban sa iyang asawa. May buntag maayong gabi itiya. Maayong nga pagpakiguban ni Brother Moses Cardinte. Ang Dios padayon magpanalangin o padayon maghatag maayong kusog. Ni Brad Pedro Arsula, maayong gabi, maayong pagiguban ay ang Dios magpanalangin kanan. Maayong nga pakiguban ug maayong nga pagpaminaw. Happy watching sa tanang nakasud na sa atong programa. Mga kaigsonan, ang inyong mga mensahe o inyong mga request, ako na ning matagaan o pagtagad human siguro sa mga awit. Pero doon ay mga mensahe siguro nga akong mabasa o niya pagka alas 8, mga alas 7 siguro, mag alas 8 mga kaigsuonan magsugod na taspulong sa Ginoo. Si Mary Grace Thomas Castillo, maayong gabi ininyo diha pastor, og si Brother Emilio Cabugos, good evening. Og si Alde Iconar, maayong gabi. Roven Bilaso Arosina, maayong gabi pastor, og sa tanang dalaygo ng buhing Dios. Sister Teresa Castor, maayong gabi pastor Gideon, maayong hapon og sa tanang nagsunod sa imo programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Naka-live na pod ka pastor, makalantaw na pod mi sa pulong sa Dios. Thank you Lord. Mayong pagpaminaw ni Wilda Prospero, good evening pastor, salamat sa Ginoo. Sa ulan, watching from Isidro, Davao Oriental. Mayong pakiguban ni Sister Waning Dignosis, mayong gabi uban ni Brother Danny. We miss you ninyong tanan. Importante ra gyud na ang kalipay na ang kalinaw sa atong pagpuyos kalibutan mao gyud na importante. Okay, salamat sa atong buhi nga Dios. Awit makalangit ay singgit ang mga pagdaig. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatay.
Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Jocelyn Oliger. Hello po Pastor Gideon, maayong gabi at sa tanang mga tigpaminaw ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili na to kalimtan mga igsoon ang atong tema nga ato ro paghisgutan maghisgot ni sa atong lawas. Kini atong lawas nga ato ang giatiman, lawas nga dapat atong ampingan o kinahanglan ka antigutang mudumalag paggamit niini aron kanunay ning andams sa paghimaya sa Dios. Ang pinakaimportante mga kaigsonan kantigutang mudumala nining lawas nga atong gihulaman. Kining lawas nga mubalik ras abog kinahanglan ato sang ampingan. Kay nga numan mga kaigsuonan ingon si Jesus andam ang espiritu apan luya ang lawas wa gyapoy mahimo. Mayong pagiguban ni Daniel P. Uga, mayong gabi og matud pa dili kalantaw nimo kay wala koy Lord. Okay ra pa sa kay magkadungog ra ka. Si Judy Jojo Asuncion, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa og tan-aw sa imong live. Si Daryl Herolaga, matud pa mayong gabi Pastor Gideon. Malipayong gabi sa tanan dalaygon ang Dios sa walay katapusan, watching from Margo sa tubig sa Buanga del Sur. Makanindota mga kaigsoon, mayong gabi ninyo diha. Sinang Ubaris, happy watching og si Gerald Paliti Sambog, mayong gabi. Si Prissy Alolino Pires, mayong gabi. Si Marjon Jong, mayong gabi. Okay. Si Gina Kamahalan, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakauli mi sa safe request song Lahutay. Og Sinang Ubaris, ikaw ang kusog, matod pa. Mayong gabi Pastor, to all listeners pwede request ko yakap ng song. Yakap nga song. Yakap nga song Pastor. Sayong yakap. Ako ang tanawon ha. Okay, sayong yakap. Ako sani nga taga pagtagad ha. Kay wala kay nako madunggi ning sayong yakap. Akong ipasulod ang sayong yakap. Ako sani nga ipasod ha. Akong gihangyo og gidasig matag usa nga ato ning i-share ang ato ang FB live karon sa inyong mga kailag higala ilabi na sa inyong pamilya. Kay maghisgot ni mga kaigsuonan sa paggamit sa atong lawas aron mahimo kining magamit sa paghimaya sa Dios, sa pagdaig sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga dili ta ka daig kung dili ta kagamit sa ato ang lawas. Dili ta kabuhat kung dili ta kagamit sa atong lawas. Og ang giingon sa Biblia nga kining ato ang lawas mga kaigsuonan gikan sa Dios og gibayran sa Dios. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan unsaon aron ang lawas magamit sa paghimaya sa Dios. Mayong gabi ni LV Lopez, mayong gabi Pastor, I'm watching here in Nueva Ecija. Nag-uban ang og mission para sa ako ang pagampo na ang amo ang anniversary sa church og ma-protection mi tanan sa pag makagagahom ilabi na sa akong pamilya. Mayong pagpanglawas. Okay, salamat kaayo. Salamat sa Ginoo niya. Congratulations sa inyong church anniversary diha sa Nueva Ecija. Salamat kayo. Ang Dios maghatag og kadaugag kalampusan o niya maayong panahon. Si Ann Gaylardis, good evening Pastor, na ako'y damgo Pastor, ning sakay ko no ko og bus, pero natingala ko sa driver nga nung muagi jud siya sa lisod kaayo nga di dalan, pero ning ana siya nga makaagirag jud kuno ug tuod man nakaagirag jud sumala sa ako ang damgo. Pastor, unsay kahulugan ana Pastor? Usa nako karon ka Kristohanon. Salamat sa pagtubag Pastor, request kog awit makalangit gahom sa kugma. Kung maghisgot gani ang imuhang damgo, kining atong damgo maghisgot gani og mga bus, maghisgot gani og bisag unsa nga mga sakyanan like motor, kotse, usa na ka pagpakita sa gitawag ministry. Usa na sa mga ministry o ang driver mauna ang mga magwawali o kaha ang imong pastor
ang gipakita sa imuhang damgo nga dunay panahon higayon nga dadon ka og evangelism o kaha Bible study. O niya dunay mga challenge nga imong maagian. Usas mga makita diha sa imong damgo nga naa sa kalisod siguro na sa imong pamilya o kaha sa imuhang palibot o kaha dunay mga makababag o gustong mubabag aron dili ka makakuyog sa pagsangyaw o kaha sa pag Bible study. O niya naay mga higayon nga kini mo abot gyud sa imong kinabuhi. O usa sa mga maayo nga gipakita sa imong damgo nakalabang mo. But ipasabot nagmalampuson mo kay nag-uban ang Dios kaninyo. Salamat kayo sa inyo pag-share sa inyo mga damgo kay ang matag damgo doon ay mensahe ang Ginoo. Labi na natong mga magtotoo. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan ang giingon sa balaang kasulatan diha sa Buhat kapitulo 2:17 nga ang mga taong magtotoo nga naay balang espiritu magdamgog mga damgo. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Janine Gabs Bulhano watching from Pakwan, Himalalod. Pastor, kauban sa akong pamilya pagkanindota, no? Pagkanindota gyud basta kay kana bitaw nga kauban inyong pamilya. Og Silin Mill, maayo nga pagpaminaw Pastor, good evening. Kay Kabato na sa man Kabati Tianohan San Miguelite. Okay. O adto nako sa paghisgot mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. O niya ako raning monitoron ang inyong mga mensahe. Kung unsay mga mensahe na adire ako raning tagaag pagtagad, pero dili tanan nga mga mensahe ako ang mabasa tungod kay usahay ang ako ang gigamit nga monitor kining cellphone. O niya na ay mga panahon nga dili niya kuhaon, dili niya ipakita diri sa ako ang screen. Pero ako sa ning lantawon sa ako ang monitor sa Pikas human sa ato ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Og dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin, paday naguban og paday nagproteksyon sa matag usa. Og ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan maghisgot ta mahitungod sa gitawag lawas. Okay, ako sang andamon ni ako ang monitor para ako ang mamonitor pod ang inyohang kuan. Ang inyohang mensahe dire. Okay, ako arasad ding i-on ang ako ang monitor. Sige. Og maayong gabi ni Ignacia Gabas, maayong gabi Pastor. I'm watching in Bayawan City. Uy, salamat kaayo sa inyong pag-uban, sa inyong pagsunod sa ato ang programa. O niya paki-share sa ato ang imuhang mga kaila sa ato mga igsuon diha sa pagtuo. Ilabi na gyud diha sa imong pamilya. Og sa pagbuhat nimo niini, ilabi na gyud sa tanan no nga nagsunod niining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gidasig ug ako kamong hangyo gyud sa pag-share sa ato ang live FB. Kining inyong pag-share dako na kaining dako na kaining kaabag, dako na kaayo ni nga katabang sa ato ang pagsangyaw. Nahimo na mong katimbang, nahimo na mong kaabag sa buluhaton sa Ginoo nga iyang gisalig sa matag usa nga nagtuo kaniya. Kayang buluhaton ni Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan gisalig ni sa tanang mga magtotoo nga dunay balang espiritu. Ang balang espiritu mga kaigsuonan mudasig na nato aron atong ma-share ang pulong sa Dios sa bisan unsa nga pamaagi. Ma-share nato ang pulong sa Dios sa pagbutang natong mga bersikulo sa mga Pinoyanan, sa mga sakyanan o bisan sa mga kanang mga tarpaulin, no? Usas ako ang kaila mga kaigsuonan nga ang mga bersikulo ginapaprint niya o niya gipangbutang niya sa mga dalan, ilabi na sa mga kaigsuonan nato diha sa Plagatasanon ni kanhi konsehal Raimundo Escopite. Maayo nga pagpaminaw og salamat kaayo. Mausay iya nga gasa sa iyang ipaprint ang mga verses mga kaigsuonan sa Biblia og iyan ni ipangbutang sa mga eskinas kadalanan. Og dako kay nang kaabag, dako kayo na nga kana bitaw nahimo
aron ang pulong sa Dios mabasa, malitok sa mga tao. Kay sa panahon nga ang pulong sa Dios mabasa, labaw pa nga ila nang napatalinghugan. Labaw nga ila pa nang napaminaw mga kaigsunan. Muna nga akong gidasig yun ang matag usa mga kaigsunan sa pag-share o ang inyong pag-share dako kay nang dako na kaayo ng kaabag. Dako na kay nagkahimuan diris ato ang buluhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Akong gidasig ang matag usa mga kaigsunan nga inyong ablihan ang inyong Bible. Ablihi diha sa unang Korinto kapitulo 6, versikulo 12 hangtod sa versikulo 20. Ato ning humanon kay wala ni mahuman kaganina kay ni kalitrag burn out. Salamat sa Ginoo nga karon wala na mag-burn out. Okay, ako ang basahon ang versikulo 12 ug ako nagtuo nga ready na ang tanan mga kaigsuonan. Ingon ang versikulo 12, dunay mo ingon gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod kana apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako pagbuhat sa bisan unsa. Apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban mo ingon ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili lang sa kalawayan, dili alang sa kalawayan, kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyahang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tao nga makigilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likay ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tao makahilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo og nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang katuyuan sa Dios nganong gibutangan taglawas. Diin kompleto ang ato ang lawas. Dunay mga natawo mga kaigsuonan kulang og lawas. Kulang og dili kulang og lawas, kulang og parte ang ilang lawas. Apan ang ilang kasing-kasing o ilang hunahuna, kompleto nga mingdaig sa Dios. Mga igsuon kos Ginoo, ang tanan nga naa nato gikan sa Dios. Kining naa sa ato ang kaugalingon, kining naa sa atong tibok pagkatao. Ang tibok natong pagkatao dili nato kalimtan mga kaigsuonan nga kompos ni tulo ka butang. Sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23. Nga ingon si Apostol Pablo, hinaot unta nga walay makitang salawayon, walay makitang salawayon ang Dios sa inyong tibok pagkatao. Sa lawas, sa espiritu kalag og lawas, hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang usa ka tawo mga kaigsuonan nga naay lawas, naagyoy kalag, naagyo na espiritu. Og kun ang usa ka tawo mga kaigsuonan naasay salawayon o naay makit-an ang Dios nga salawayong bahin, salawayong buhat, salawayong mga pulong, salawayong mga pangandoy, mga kaigsuonan kos Ginoo. Ang Biblia nagklaro nga dili gyud siya kaalagad og Dios. Dili gyud siya ka sinati sa presensya sa Dios.
Kung ang usa ka lawas sa tao gigamit mga kaigsuonan sa mga butang sa lawayon at tubangan sa Dios, dili gyud na pwede ihalad sa Dios. Kay dili gyud na dawaton usab sa Dios. Gikan sa Old Testament to New Testament, giklaro diha sa Biblia nga ang tanan nga ihalad sa Dios, kining ato ang lawas, kining atong kinabuhi, atong ihalad sa Dios, dawaton lamang kini kon dili kini sa lawayon. Dili kini hugaw. Mauna nga ikaw ug ako gilimpyuhan ta sa mga pulong sa Dios, sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Gilimpyuhan ta og nahinlo ta sa pulong ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagkinabuhi sa mga mensahe nini. Kay dili man sad nato mabati ang kanang kalimpyo, kanang kahinlo sa tibok natong kinabuhi kon ang pulong sa Dios nga atong nabasa diha sa Biblia, ang mensahe sa Dios nga atong nabasa diri sa Biblia, igo ra natong gibasa ug igo ra natong gipaminaw ug igo ra natong gituhan, wala gani nato ma-apply. Igsuon kos Ginoo, dili nato makit-an nga kita na hinlo. Mao hinungdan ang sulat ni Apostol Pedro, nagsulti siya nga nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong kamatuoran sa inyong pagkinabuhi niini. Munang kinahanglan ato yung ikinabuhi ang mga pulong sa Dios, kay pinaagi sa atong pagkinabuhi sa pulong sa Dios, makit-an nato una sa tanan ang kausaban. O makit-an nato ang kabaguhan kung hingpit natong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Bisan asa taning naong sa kalibutan, dili man makit-an sa tao ang imong kabaguhan o ang imong kalimpyo, ang imong kahinlo. Kay ang tao mga kaigsunan, lain-lain man siya og kanang standard. Lain-lain man siya glibil, lain-lain po siya og panabot, panlantaw sa iyang kinabuhi. Pero ang tao nga dunay Kristo, adunay balang espiritu, sama kanimo sama na kanako, kaantigo ta og pareho ta og panglantaw og pareho putag makit-an. Kanuman ang balang espiritu nga naa nimo og ang balang espiritu nga naa nako usa. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang mga pamaagi, mga gikinahanglan nga buhaton aron makasiguro ta nga atong lawas walay laing na alagaran, walay laing na himaya kundi ang Dios. Dini giklaro mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Miingon siya dinhi nga gamita ang inyong lawas alang sa paghimaya sa Dios. Dili sad nato magamit mga kaigsuonan kining atong lawas kung wala nato ni mamanage. Kay kung dili nato ni mamanage ug dili ta kantigong modumala niini, dili siya kalihok sa mga buluhaton nga giandam o gipakita gibilin nas Biblia. Kanang pagdaig, pag-adtog mga balay alampuanan o tigumanan o kanang gitawag simbahan. Mga kaigsuonan, kung weak gani ang ato ang lawas, dili gyud nato ni magamit. Kung naa na ni gipamati, doon na ni mga kung moabot na ni ang expired sa ato ang kanang ma-expire na ning atong lawas, kay doon naman ni expiration gyud ang atong lawas. Musugot tag sa dili mga kaigsuonan, layo na ng 100 ka tuig. Ang uban mga kaigsuonan na ay may abot og 100, 90, 80. Ang uban gani mga kaigsuonan naara gyud sa 70. Kanang dili na gyud kaya sa ilang lawas. Mubalik na gyud ang ilang lawas dito sa yuta, dito sa lubnganan. Og ang giklaro sa Biblia, ang ato ang kinabuhi nga maong kalag og ang espiritu moatubang sa Dios. Og sa atong pag-atubang mga kaigsuonan, dili pangitaon sa Dios ang atong pagtuo, kundi ang atong mga buhat. Kun ang atong buhat nauyon ba sa pulong pagtuo diha sa balaang kasulatan. So atong hisgutan mga kaigsuonan kining paggamit sa atong lawas. Nganong kinahanglan man gamiton ang atong lawas alang sa kahimayaan sa Dios? Nganong kinahanglan magyod? Ang giingon dinhi mga kaigsuonan nga gamita inyong lawas. Usa kini ka pagpakita nga gisugo ta sa Dios. Sa sulat sa iyang alagad nga si Apostol Pablo. Og walay lain nga giadresa niini mga taong magtutuo sama kanimo.
nga kinahanglan kining atong lawas atong gamiton sa paghimaya sa Dios. Ug miingon pa gyud diha sa iyang sulat, diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan walay laing alagara nato, walay laing alagara ni ining atong lawas kundi ang Dios lamang. Diha sa pag-alagad walay laing mapataas, walay laing mahimaya kundi ang Dios. Nganong kinahanglan man mga kaigsuonan ko sa Ginoo? Una nga gipakita dinhi mga kaigsuonan ang imong lawas ug ang akong lawas templo. Templo sa balaang espiritu. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa bersikulo 19 ingon siya, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo? Kining atong lawas templo ni siya. Puy-anan dinhi mag-fellowship ang balaang espiritu o ang atong espiritu diri sa atong lawas mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay ang atong lawas diha nagpuyo ang atong espiritu o ang atong kalag. Kay kung wala na ni espiritu o kalag kining atong lawas, mabaho ni siya. Mubalik ni siya sa yuta o mahimo ni siya nga abog. Mubalik ni siya sa iyahang gigikanan. Kung mawa ang espiritu o ang kalag, kung mugawas na ni siya, kung magbulag na ni, sa magod mga kaigsuonan sa usa ka itlog, sa diha nga ang usa ka itlog mahimong piso, dili gyud na mukuyog ang tipaka. Magpabilin gyud ng tipaka, di gyud na mukuyog ngantos piso. Ang magkuyog ra nga mahimong piso katong langit-langit og pughak, katong puti og ang yelo. Pero kanang tipaka, mubalik yun na siyuta. Ang ato sad nga kalag ug ang ato ang espiritu maunay magkuyog, kay maunay atong kinabuhi, mauna kita. Unya ingon si Apostol Pablo, kung wala ko malimot mga kaigsoon na naa sa Roma. Okay, murag na Roma gyud. Ako rang tan-awon ha. Roma kapitulo 8:16. Ingon siya dinhi nga magkahiusa ang maong espiritu, ang balang espiritu sa atong espiritu aron pagpamatud nga kita mga anak sa Dios. Mao na nga ang balang espiritu mga kaigsuonan ug ang atong espiritu nga nasa atong lawas magkahiusa siya. Unya nagpuyo siya sa atong lawas. Ug wala gani ni lawas mga kaigsuonan, patay yun ang tao. Pero ang iyang kinabuhi, mubalik ngadto sa Dios. Mao nang niingon diha sa Hebreo mga kaigsuonan, kinahanglan ang tanan mamatay, o niya moatubang, human mamatay, moatubang siya sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan, ang imong lawas ug akong lawas, bisag asa ni siya. Manaamas inyong Pinoyanan, matsanggihan, mamerkado, mapamol, mapatrabaho, bisag asa na nimo dadon. Hinumdumi, templo na sa balang espiritu. Dili na siya pwede nga mahimo lamang templo diha sa simbahan. Madomingo na mahimong templo. Hinumdumi ang balang espiritu bisag asa kanaa na siya. Mao bitaw nang kabantay ka mga kaigsuonan nga naa kay konsensya. Makapamalandong ka nganong na historya man ako to. Nindot kaayo ang kinabuhi sa usa ka taong naay konsensya. Kay nganuman makahangyo man sa Dios. Makasugid man siya nga oy sala man di ito. Kanang nakalapas man di ay ko. Kay ang trabaho sa balang espiritu tigpahinumdom siya nimo. Ingon si Jesus mga kaigsuonan sa Juan 14:26, ang iyang trabaho tigtudlo og tigpahinumdom sa mga pulong nga gisulti ni Jesus. Kay ang mga pulong nga gisulti ni Jesus mga kaigsuonan maunay giya nato sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan. Mao na nga hinumduman nato mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga bisag asa ta manaaman ta sa atong Pinoyanan, manaaman ta sa trabaho, manaaman ta sa biyahe, naaman ka sa gawa sa nasod, wala man kakita ang imong pamilya, wala man kakita ang imong bana ug ang imong asawa o kahang imong ginikanan.
hinumdumi nakit-an ka sa Dios tungod kay naay balang espiritu diha nimo. Unya, hinumdumi ang imong lawas templo sa balang espiritu. Dunay fellowship nga mahitabo sa tanang panahon. Mao bitaw nang dasigon ka sa pag-ampo, dasigon ka sa pagpangamuyo sa Ginoo. So timan ini mga kaigsunan nga templo gyud ang ato ang lawas. Templo sa balang espiritu mao na nga kinahanglan siyang gamiton alang sa kahimayaan sa Dios. Kay kung dili nato ni magamit mga kaigsunan sa kahimayaan sa Dios, hinumdumi na ay balang espiritu nga muhatod og minsay sa amahan nga giunsa nimo pagbuhat, giunsa nimo paggamit ang imong lawas ug diha ka manubag. Munang dili bitaw ta katago. Si David mga kaigsunan mingon siya nga moadto kos ilawom sa panganod na aka. Moadto kos ilalom sa yuta naasad ka. Ngano man tungod kay ang balang espiritu mag-ubana nimo kay naana sud sa imuhang kinabuhi. Nakighiusa na sa imong espiritu nga maoy tulok ikatulong bahin sa imong pagkatao. Espiritu kalag og lawas mao nang ikaw, mo nang ako nabuhi ta. Unya ang giingon pagyud mga kaigsunan, kining atong lawas kay templo man ni dapat ato ning ampingan. Una sa tanan para kanunay ning magamit nga makaalagad sa Dios o makahimaya sa Dios. Pero kung dili nato ni ampingan, ang mahitabo ni ini mga kaigsuonan, atong napasagdahan. Kung ang usa ka balay imong napasagdahan, ang mahitabo ana magkahinay-hinay na sa kaguba. Nindot kaayo mga kaigsuonan ang usa ka balay nga kanunay nimong giatiman. Mabag-o kanunay after 1 year mga kaigsuon or 2 years imo dayong iparipin sana ipa-repair dayon untong mga daot-daot kay imo manggipuy-an. Pero kung wala nimo puy mga kaigsuonan o kanang wala nimo ampingi, di ba ang usa ka butang nga wala nimo ampingi dali siyang maguba. Bisag unsang klase nga butang, mapamotor, mapasilpon, dapat atong ampingan. Nganong kinahanglan mang ampingan aron dili maguba. Kay kung dili nato ni ampingan mga kaigsuonan, daw sama ra nga atong giguba kining atong lawas. Mao bitaw nang kinahanglan ka antigutang mo manage nini. Kinahanglan oras sa pagkaon, kinahanglan mukaon gyud ta. Kay ang gikinahanglan sa atong lawas pagkaon. Relax, kinahanglan mo relax yun ta. Kay ngano man, kay kung dili nato tarungon paggamit kini atong lawas, ginahinay nato ni guba. Hinumdumi ang gipasidaan sa Dios diha sa Biblia sa unang Korinto kapitulo 3 mga kaigsuonan, bersikulo 17. Akong tan-aon, bersikulo 17 sa kapitulo 3 sa unang Korinto nag-ingon. Busa ang muguba, ingon pag 16, sa walay duha-duha nasayod kamo, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios og nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios og kamo mao ang templo niya. Kinahanglan ka antigutang mo atiman aning atong lawas. Mao bitaw nang gibawalan ta sa kana bitang paggamit og bisyo. Kay kun mugamit man gutag bisyo, ato man guni gamitan og bisyo, ginahinay nato ni guba. Maguba magani kung dili nato ampingan, samot nag-abusaran. Mao nagiingon mga kaigsuonan nga magkasakit manggani nang walay bisyo, unsa ka nang nga bisyo. Nya ngano kinahanglan natong ampingan? Una sa tanan mga kaigsuonan, templo sa balang espiritu. Gawas pa ni ana dunay pasidaan ang Dios. Timan-i ang iyang pasidaan. Kay ako ning gitipigan o gitiman-an. Ang muguba sa templo, ang muguba sa imong lawas, laglagon gayon na sa Dios. Kung gisulat na sa Biblia, mga kaigsuonan nagpamatuod nga buhaton gyud na sa Dios. Buhaton og buhaton gyud na sa Dios. Kay walay gisulat sa Biblia mga kaigsuonan nga dili matuman. Mao nang akong mga pagdasig
Sugod karon, ampingi ang imong lawas. Ayaw gyud gamitig bisyo. Kay bisan kinsa ang moguba sa lawas nga maunang imong gidaladala, laglagon gay na sa Dios. Mauna nga ang Biblia mga igsoon, istrikto gyud siya sa pagtudlo kung unsaon nato pagdumala o pagmanage ang ato ang kinabuhi. Usa niini kining atong lawas. So atong timan-an mga kaigsuonan nga kining atong lawas templo sa balang espiritu ug dili ni angay ibaliwala. Kinahanglan ka antigutang mo atiman niini atong ampingan ni. Kay kung dili nato ni atimanon ug dili nato ni ampingan, gihinay-hinay ra nato ni guba. Og bisan kinsa ang muguba sa lawas nga mao ang templo, laglagon gayud sa Dios. Unang Korinto kapitulo 3, 16, 17. Sunod nga rason mga kaigsuonan nganong kinahanglan atong gamiton kining atong lawas alang sa kaymayaan sa Dios. Dili lang kay templo ni sa Dios, kundi gipalit na ni sa Dios. Dili na kitay tag-iya. Ikaduha mga kaigsuonan, kining atong lawas dili na kitay tag-iya, ang Dios na. Kung naa kay butang nga dili imuha, labaw nimong ampingan. Labi na kung gipial lamang sa imuha. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ayaw gyud batasana nga moingon ta nga dili lang nato na ampingan kay dili bitaw na to Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, hinumdumi bisan unsang butang nga diin gipial sa Ginoo, gipial nimo, mapataw may nagpial nimo, ikaw mo'y pangitaan ana. Ikaw mo'y pangitaan. Buti pasabot, ikaw mo'y paninglan. Katungod nimo ang pag-amping ni ana, ang pagbantay. Ako mga kaigsuonan mo ana, akong prinsipyo mo ni. Okay ra gyud kung ako kaysa dili ako mas ampingan pag yun nato. Ngano man, ikaw may manubag ana. Mao na nga usa sa angay natong hinumduman mga kaigsuonan nganong kinahanglan nga gamiton nato ang atong lawas sa paghimaya sa Dios mga kaigsuonan. Una, dili kita mo'y tag-iya. Ang Dios mo'y tag-iya ni ana. Kung atong basahon ang sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa unang Korinto kapitulo 6, ingon siya dinhi 19, wala ba kamo masayid nga ang inyohang lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong lawas, kun dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kun dili ang Dios. Kining atong kaugalingon dili na kitay tag-iya ani. Mo nang ayaw ni ayaw ni isalig ni bisan kinsa. Ayaw ni ihatag ni bisan kinsa. Ayaw ni pabayri ni bisan kinsa. Mga kaigsuonan, kinahanglan kaantigutan mo panggaan Sige tagkanta nga, gipangga mo ako. Unya wala na to panggaa ang gipial sa Dios sa atong ginabuhi. Mao bitaw nang kinahanglan kaantigutang mudumala sa atong lawas. Unya moingon kaning kinahanglan wala sa tapasagdahi sa Dios kung unsao nato pagdumala ang atong lawas. Gitudluan sa ug ang mga pagtudlo sa Dios gibilin o gisulat sa Biblia. Bless lagi kayo ang tao nga nagbasag Biblia. Kay sultihan ka, kung wala pa ko magbasag Biblia, dili ta magkaila. Ano man, dugay ra siguro ko nimbiya sa kalibutan. Dugay ra siguro ko mga kaigsuonan nga nimbalik akong lawas sa yuta. Dalaygon ang Dios nga gitagaan kog kadasig kusog labaw sa tanan sa kanang kadasig yun sa pagkaton o pagpamati, pagbasa o pagtuon sa Biblia. Diha sa Biblia nakakaton ko unsaon pag-amping ang atong lawas. Kinahanglan atong ampingan tungod kay
templo sa balang espiritu og ang Dios mo'y tagiya. Ingon pag yun diha mga kaigsuonan, gipalit na ni. Ingon siya, gipalit na kamo. Gipalit na kamo busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Gipiyal na sa Ginoo kanang lawas nimo, dili aron basta-basta lang nimong gamiton. Dunay rason ang Dios nganong gipiyal o gisalig ni Ginoo kining atong lawas sa atong kaugalingon. Kay nganong man, aron do na tay magamit sa paghimaya sa Dios, sa pag-alagad sa Dios. Maunay rason mga kaigsuonan nganong kinahanglan nga atong gamiton ang atong lawas sa paghimaya sa Dios. Ngano man, una mga kaigsuonan, hinumdumi ha, una, templo ni sa balang espiritu. Templo. O ikaduha, mga kaigsuonan, dili kitay tag-iya. Ang Dios mooy tag-iya ni ining atong lawas. O niya, kinahanglan nato ning ampingan, kay kung dili nato ni ampingan mga kaigsuonan kus Ginoo, paninglanta. Naabitaw kay butang nga dili imuha, kanang kung kantigo ra gyud ka, kanang naagyo kay kaalam, dili na nimo basta-bastang gamiton. Kay ngano man, paninglan ka ana, manubag ka. Manubag ta. O niya, mas labaw na to ning ampingan ngano man, wala tay ikabayad ani. Wala na tay laing lawas nga pwede tang mugama og laing lawas aron maoy atong ibayad mga kaigsuonan sa panahon nga paninglan ta. Pero kung kanang gigamit nato ni alang sa kaymayaan sa Dios, inig-examine sa Dios sa atong lawas mga kaigsuonan kus Ginoo, malipay siya. Kasaligan yun di ka na. Wow. Kasaligan yun di ka. Munang sugod karon mga kaigsuonan, dasiga kanunay imong kaugalingon, biyaan yun nimo ang bisyo. Biyaig yun ang bisyo, kay walay bisyo nga dili makaguba sa lawas sa tao. Hinumdum ni ha? Walay bisyo nga dili makaguba sa lawas sa tao. Maguba magani ng lawas nga way bisyo. Pero ang nakanindot, ang taong walay bisyo, maatiman niya ang iyang lawas. Ug magamit yun niya alang sa kahimayaan sa Dios. Sa diha giklaro nato mga kaigsuonan kus Ginoo, nganong kinahanglan gamiton ang atong lawas tungod kay templo ni sa balang espiritu. Bisag asa ka, makit-an ka sa Dios. Bisag di ka makit-an sa imong bana. Bisag di ka makit-an sa imong asawa. Bisag di ka makit-an sa imong pamilya o sa imong pastor, sa imong mga igsuon di simbahan. Hinumdumi dunay Dios nakakita nimo. Ayaw gayod na hugaw-hugawi. Ayaw hugaw-hugawi. Kay sa panahon nga imong hugaw-hugawan ang imong lawas, laglagon na sa Dios. Laglagon ka sa Dios. Pasidaan na sa Dios. O karon na sayod na ta, kinahanglan ampingan nato ni. Mas ampingan pag yun nato ni. Sunod na tong hisgutan mga kaigsuonan, unsaon aron ang lawas magamit alang sa paghimaya sa Dios. Unsaon man aron magamit. Tanan bang panahon ready na itong magamit sa kahimayaan sa Dios? Dili ta makasiguro nga ready kung dili ta kaantigo nga muandam kung unsaon aron makahimaya ni sa Dios. Diha sa kapitulo 6, versikulo 12 hangtod sa 20, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dunay mga mensahe ang Dios nga gisulat diha ni Pablo nga maoy magtudlo ka nato aron makasiguro kita nga magamit nato ang atong lawas sa paghimaya sa Dios sa tanang panahon. Pagkanindota sa mga mensahe sa Ginoo mga kaigsuonan, tudluan ta karon sa Ginoo aron anytime, moingon nga anytime mga kaigsuonan, bisag unsang panahon na, manaa mas kalisod
manaaman sa karuhay, manaaman sa bisag unsa. Ready nimong magamit ang imong lawas alang sa kamayaan sa Dios. Kung kining tulo imong malikayan. Kung kining tulo ka mensahe imo ning malikayan. Kinahanglan dili nimo ni makit-an sa imuhang kaugalingon. Bahala na ng ubang mga kaugalingon diha. Importante imong kaugalingon unaha. Imong yung kaugalingon. Kay maunay ako ang gitinguha, gibarugan, gipaningkamutan, nga kining tulo ka mga mensahe, mga kaigsuonan, dili na to ni makit-an sa atong kaugalingon. Kay kung makit-an dili yun ka makasiguro nga andam ka sa paggamit sa imong lawas aron mahimaya ang Dios. Tinuod na. Ang usa ka butang mga kaigsuonan like sakyanan, motor, kung dili lagi nimo na atimanon ug dili niya nimo ampingan, mga kaigsuonan wa ka kabantay na naday nay problema. Munang matag karon og unya kanunay natong eksaminon ang atong lawas. Kinahanglan ato ning uting kayon, eksaminon ang ato ang kasing-kasing atong unhona kung naka-align ba ni kanunay sa Dios. Kinahanglan gikan sa atong pagmata, pagbangon hangtod sa atong pagkatulog, kanunay natong pamalandungan ang ato ang mga gihimo, ang atong gipangsulti. Maunay pag-examine sa atong kaugalingon mga kaigsuonan. Adunay tulo ka mga mensahe o mga pulo nga angay natong likayan nga dili nato tugutan mga kaigsuonan nga makit-an sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan ato ning malikayan. Aron atong malikayan ato ning pisa-pisahon. Diha sa bersikulo kapitulo 6 sa unang Korinto, bersikulo 12-14. Ingon siya dinhi, dunay mo ingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kanimo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon ni bisan kinsa, bisan unsang butang. Tinuod mga kaigsuonan, ikaw ug ako gitagaan na tagkagawasan sa pagbuhat o bisag unsa. Pero dili tanan nga buhat makaayo. Kay ngano man, dunay mga buhat nga makadaot sa lawas. Dunay mga buhat nga grabing makapaepekto sa maayong panglawas, makaguba. Pananglitan unsa? Mga kaigsuonan, kanang sobra sa paggamit. Sobra gani ang paggamit sa imong lawas. Kana ganing sobra nga paggamit sa sakyanan, ma-overheat magani. Kitang tao mga kaigsuonan, kung sobrahan nato paggamit kini atong lawas, maapektuhan gyud ni. Unya kung maapektuhan na gani itong lawas, hinumdumi kining sobra pod nga paggamit sa unahuna. Mao bitaw nang ang atong Dios nagbutang na og sistema kung unsaon aron matagaan og saktong paggamit ang atong lawas. Gitagaan tag adlaw at the same time gitagaan tag gabi. Gitagaan tag oras sa pagpatrabaho, gitagaan po tag oras sa pagkatulog. Apan kumusta naman? Ato bang nasunod ang sistema nga gihatag sa Dios aron atong mapuslan kining gipiyal sa Dios nga kinabuhi? Dili tanan buhat nga makaayo. Ingon si Apostol Pablo, ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Timan ini siya. Dunay mga butang nga mabuhat sa tao nga makapaulipon kaniya. Ang tao nga maulipon sa usa ka butang, maglisod na siya kalingkawas. Timan ini ang tao nga maulipon sa usa ka butang, the word maulipon, slave, mapugos siya. Kanang bisag sao niya og ampo, maura gyapon iyang buhaton, kay na slave siya.
Si Apostol Pablo nakabantay. Isa, yes, ako sad sama ninyo. Gitugutan ako, gihatagan ako kagawasan sa pagbuhat bisag unsa. Pero nasayod ko nga dili ko buot nga maulipon sa ubang butang o sa unsang butang. Isa, ako buot mahimong dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Kaya nga naman, nakakita si Apostol Pablo, nakabantay siya nga dunay mga butang nga pwedeng maulipon ang iyang kaugalingon sa unsang butang. Like luto. Kabalo mo mga kaigsunan, daghang mga Kristohanong ulipon sa luto. Oh, tinuod na. Sige, ampo pasaylo ako. Pero hangtod karon, wala pagyapon makalingkawas. Kay naulipon siya. Yes, gitugutan ka sa pagbuhat og bisag unsa like ni Paul. Pero bantay kay basig wala na ka maulipon sa Dios, tuan na ka maulipon sa butang. Mo hinungdan mga kaigsunan, dili na kasimba, dili na ka daig sa Dios, dili na ka himaya sa Dios kay naitrabaho, pawalihon, mubalibad. Ay daghan kaayong mga nasinatian nako nga mga tao nga maayong mo tambag, maayong mo sulti kung mahimo kumbaga, pero kung pawaliha daghan kaayong alibay. Kay nga naman, moingon, nagtrabaho ko na ako'y biyahe. Wala na maulipon sa Dios. Dili na ready sa pagwali. Dili na ready sa paghimaya sa Dios. Wala na magamit ang lawas alang sa kimayaan sa Dios. Tuan na sa usa ka butang. Kinahanglan makabantay ta ani. Kung naaga ni butang nga makababag nimo sa oras nimo sa pagampo sa Dios, sa oras nimo nga mahimaya unta nimo ang Dios, magamit nimo ang lawas sa paghimaya sa Dios, hinumdumi gibaligya na nimo ang panahon para unta sa Dios. Sa laing gabahin, imo nang giilisan. Giilisan na nimo. Sa panahon nga ang usa ka butang nga gipiyal sa usa ka tawo diha nimo, unya imong ilisan, dako kay kagtulubagon ana. Dako kay tulubagon. For example, ikaw na kay butang, motor baka karon, sakyanan baka karon, gipiyal nimo sa imong igsuon. Gipiyal gisalig, unya gilisag makina. Di kaana moingon ra salamat kay na ilisan. Mga igsuon ko sa Ginoo, maguol ka, masubo ka. Mao na niingon si Apostol Pablo nga usanis mga bantayanan. Ingon sa bersikulo 13, ang uban mo ingon ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawaayan, kundi alang sa pag-alagad sa Dios. Sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap kaniya. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato, pinaagi siyang gahom. The word gahom pinaagi siyang pulong. Giingon dinhi, kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ut ipasabot kung kining atong lawas walay laing nagamitan ni ini, gawas lamang sa paghimaya sa Dios, sa pagdaig sa Dios, sa pagpasidong sa Dios, sangkapan na sa Ginoo. Mao nang giingon sa Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Pag kinabuhi uyon sa inyong kabuton ug ang tanang butang iyang ihatag lang kaninyo. Iyang idugang. Wow. Kinahanglan makabantay ta ani mga kigsunan. Sa gihisgutan ni Apostol Pablo sa kapitulo 6, kapitulo 6, versikulo 12, versikulo 14, diha nimo makit-an nga ang mga butang nga naa nimo bantayanan. Unya, ikaduha nga butang nga gihisgutan kining pagkaon. Mga kaigsuonan, yes, ang uban mga igsuon mo ingon nga
gipasalamatan na ang tanan pastor, pwede nang kaunon. Pero dunay dili pwedeng kaunon. Hisgutan nato ning pagkaon. Sa Old Testament, sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita ug ang mga Hudiyo, dunay giklaro ang Dios nga dili nila kanon ug duna poy kanon nila. Dunay karne nga dili nila kanon, napoy karne nga ilang kanon. Gipisa-pisa na mga kaigsuonan kung imong lantawon diha sa libro sa Exodus, libros Levitico, diha sa kapitulo 11 bersikulo 7 hangtod sa Deuteronomio, mga kaigsuonan, even sa Isaias, mga kaigsuonan, lamang kana eksklusibo na siya alang lamang sa katawhan sa Dios. Kinsa man ang katawhan sa Dios? Mga Israelita ug ang mga Hudiyo. Pero ang mga Israelita nga dili motuman sa balaod, dili na gani isipong katawhan sa Dios. Isipon na gani nga langyaw. Isipon na gani nga mga langyaw. Diha gipakita nga ang Dios nga atong gilagaran strikto. Kana bang dunay prinsipyo. Dili pwedeng mahangyo-hangyo. Tinuod biya na. Dili pwedeng lami mang ikaon good Lord. Guto man. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Sa unang katawhan nga mao ang mga Israelita ug ang mga Hudyo, kung makalapa sila, dili gyud sila dawaton sa Dios. Lamang dunay mga solusyon nga gibilin pod ang Dios. Sa panahon nga makasala ang mga tao, kinahanglan nga mohalad sila tukmo, kung pobre tukmo o kalapate, pero kung marang-arang, karnero o kanding o pinatambok nga baka kung kwartahan, ihalad na dito arang sa kapasayloan sa sala. Karon mga kaigsuonan, sa pagsulod sa bag-ong kasabutan, New Testament, pag-abot ni Jesus Christ, diha giklaro sa Biblia nga dili lang di ay ang mga Israelita o ang mga Hudyo nga mahimong katawhan sa Dios, pati ang mga hintil, pati ikaw ug ako, kita. Lamang giklaro diha, bisan kinsa katong mga hintil nga nahimong magtotoo, nga sama kanato nga kita magtotoo mga kaigsuonan, kinahanglan dili gayud ta mulapas sa mga gikinahanglan nga angay tumanon. Alang sa mga hintila nga nahimong magtotoo, wa nay lain ikaw na og ako. Pero alang sa mga Hudyo, awa pod siguro Hudyo mga kaigsuonan, no, nakabantay ko nga naay mga Hudyo kasabot og Tagalog, makabalo og I think na ay Hudyo nga nakabasabot og kanang Cebuano, di ako sa Cebu na atoy Hudyo gyung pure. Katong akong giistorya, pero ang iyahang masabtan kana rang minugbo nga mga pulong like kanang lakaw, morning, inana lang kay lisod siguro sila sad og pag gamit sa atong lungguwahe, pero wa gyud ko kabalo sad kung naagyo bay mga Hudyo nga haniti na kayong mabinisaya. Ang buot na kong ipasabot mga kaigsuonan nga kanang mga hintil wa gyud laing giadresa na ikaw ug ako. Onya nahimong magtotoo dunay kinahanglan nga angay likayan. Aron ang atong lawas magamit sa paghimaya sa Dios. Unsa mang mga dapat likayan or kinahanglang likayan. Buhat kapitulo 15. Buhat kapitulo 15. Magsugod ko basa mga kaigsuonan sa 22. Ang sulat ngadto sa mga magtutuong dili Hudyo. Kini giklaro gyud para nato ni nga nahimong magtutuo og nahimong Kristiyanon. Unya nagkauyon ang mga apostolis, ang mga kadagkuan og ang tibuok simbahan sa pagpilig mga tao gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili
nila si Judas nga ginganlag Barsabas og si Silas. Mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsunan. Og ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Naay sulat nga ilhang gidala. Paingon sila sa Antioquia. Ang mga apostolis o ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsoon nang umusta sa tanang mga kaigsoonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo. Murag kaning mga sa atong magong pag-alagad mga kaigsoon na nagyon ay mga samukan na ay mga kanang kusog kay manumangil nya kusog na ay mo angkon-angkon. Dili na di ay ni siya bag-o sa atong panahon karon. Ingon sa dinhi nagsamok naglibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti bisan wala namo sila sugoa sa pagbuhat niini. Busa sa among panagtigom nagkaoyon ang tanang pagpilig mga tinugyanan aron pagdalangan kaninyo. Mukuyog sila atong minahal nga mga higala nga si Bernabe o si Pablo nga ang ilahang kinabuhi aron nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa ato ang Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas o si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Okay, ari dayon ta sa mensahe 28. Ang Espiritu Santo og kami magkaoyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon gawa sa pipila nga gikinahanglan tumanon. Kining maong mga tulumanon alang ni sa mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo. Ikaw og ako ni. Ayaw kamo pagkaon sa mga gihalad ngadtos mga Dios-Dios. Unsa maning mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios? Kanang mga pagkaon nga gihalad sa dili tinuod nga Dios. Like sa kana bitawng imbitaron ka og pamista. Gawas anang mga pagkaon nga wala ihalad sa pista. Wala ihalad sa Dios-Dios, nag-ihaw ra, pero wala ihalad, pwede kang makaon. Pero doon ay mga advice si Pablo nga kung ikaw usa ka Kristohanon o niya nakaamigo kag dili magtotoo o niya gimbitar ka didto o niya inikaon nimo ayaw lang pangutana. Kabalo man ka nga dili magtotoo ng imuhang gikuyogan o niya inigpangaon, pasalamati ang Dios sa panahon nga mukaon ka. Ay lang pangutanaw sa ni Brad, gihalad ni nimo didto kay di ko mukaon. Ayaw. Kaon lang diha. Sa basta kay wala lang kabalo ka nga kana gihalad. Pero kung nakabalo ka ayaw rag kaon, no? Mao na giklaro sa ubang mga sulat or mga libro ni Apostol Pablo. Ayaw pagkaon sa dugo. Inahanglan ikaw ug ako nga dili mga Hudiyo nga mga hintil nga himong magtotoo, di gyud ta dapat mo ka og dugo-dugo. Kay usanas mga kinahanglan likayan aron kining atong lawas pabilin nga magamit. Kanunay andam sa paghimaya sa Dios. Ayaw kamo pagkaon og dugo og mananap nga gituok kanang mga naghikog. Nya ingon siya nga likay ang salawayong pakigilawas. So dunay upat ka mga gikinahanglan nga angay natong likayan, angay natong timan-an ug dili nato tugutan nga mauni makit-an nato sa tong kaugalingon nga mao di atong na-apply. Una, dili ta dapat mukaon og mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Klaro gyud kay na. Alang nis mga hintil nga nimo magtotoo. Kung ikaw nahimo kang magtotoo, dapat ato ning likayan. Ikaduha, di ta dapat mukaog dugo-dugo. Ikatulo, dili ta mukaon anang mga karne nga mga naghikog, kanang mga gituok nga wala makapaagasi og dugo. Ikaupat, ayaw tuguti sa nga makakita kas imuhang lawas nga naa kay sa lawayong pakigilawas. Kanang naglibid-libin, kanang mga nangabit. Hinumdumiya, bisag wala pakakit sa imong bana, bisag wala pakakit sa imong asawa, manaaman ka sa Pilipinas, gawas Pilipinas na amang ka sa abroad, hinumdumi na ang Dios. Bisag asa ka, kitaan ka niya, tungod kay na ang balang espiritu. Mao na mga kaigsuonan nga magbantay gyud ta. Magbantay ta mga kaigsuonan. Susunod nga
gipasabot diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Una, kanang butang dapat bantayan, mga pagkaon, o diha sa 15 hangtod sa 17. Unang Korinto kapitulo 6, versikulo 15-17. Sundo nato ang sulat ni Pablo. Nasayd kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo, himuon kong bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyahang unod? Dili. O wala ba kamo masayod sa mga tao nga makigilawas sa babaeng nagbaligya siyang iyahang dungog, mahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa Espiritu Santo. Ikaw ug ako nga nahiusa kang Kristo, nahiusa diha sa Espiritu. Ngunang naay fellowship. Mao na mga kaigsuonan, dili nato tugutan mga kaigsuonan nga ang ato ang lawas una sa tanan kantigutang mogamit og butang. Dapat dili ta dapat kita maoy mumanid sa butang, dili kay ang mga butang na imudumala nato. Kinahanglan dili ta pwedeng magpaulipon sa mga butang. Sunod, dili ta pwedeng mukaon sa mga gidili diha sa Biblia. Ikatulo, likayan gyud ang pagpakighilawas. Ilabi na gyud sa mga babaeng abangan. Sa mga lalaking abangan, kung imong lantawon mga kaigsuonan, Dias Levitico 21:7, doon na gihisgutan diha nga sa una na anapoy mga babaeng abangan. Dili lang kay babae na apoy mga lalaking abangan. Diha sa unang Hari 14:24 hangtod sa kapitulo 15 hangtod sa 12. Imo makit-an diha. Now hinumdumi mga igsoon, si Solomon doon na say gibilin nga mensahe. Mahitungod ani nga istorya, mahitungod sa ani nga baligyag dungog. So atong tan-awon mga kaigsuonan ang gisugid ni Solomon diha sa Panultihon 23 versikulo 27. Nag-ingon mga kaigsuonan ko sa Ginoo 27. Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog, litag nga makamatay. Mo nang kamong naa sa abroad, patas inyong prayer. Ayaw patas ang panahon sa paglantaw og silpon, labi nas pagmonitor sa inyong mga kailagigala, kay kuyaw kaayo kung mobisita ang inyong unod. Ayaw mo kumpiyansa, kay bisag kinsa nga moguba sa lawas, laglagon gayud sa Dios. Mauni mga makapaguba, kanang maulipon ka sa mga butang, kanang dili na ikaw mo'y dumala, ang mga butang na midumala nimo. Sunod, pagkaon. Sunod, kanang nakighilawas na ka. Mao nang likay ang mga kanang kalawayan. Ang imong buhaton, ayaw hatagig higayon ang imong lawas nga magamit nimo sa pagmonitor sa kailayan, like sa mga disco, sa mga pista, sa mga beer house, mga ilinuman, ay na mo paduol, like asa kadapit gihawas sa Ginoo, like kaniadto gihawas ka sa Ginoo, ang imuhang lawas na ulipon sa sugal, likay ang mga dapit nga na ang mga sugal, like kasino, ayaw gayud pagduol sa kasino. Sa loto ayaw na siglantaw anang loto. Kung gihawas kas Ginoo gikan sa loto, ayaw na paglantaw og pilay premyo. Kay may tabuan na malagmit madala ka. Likay mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao ni ang mga bantayanan, kinahanglan mga kaigsuonan nga dili gyud nato makit-anis atong kaugalingon. Kay kung wala ni sa atong kaugalingon, sultihan ko kamo ang gipakita sa Biblia mga kaigsuonan, ready ka kanunay. Ready ka kanunay.
nga magamit sa paghimaya sa Dios. Apan kon makit-an nimo ni sa imong kaugalingon, muhari day ng kaluyahon. Nya daghan kay kagrason, naa day kay mga rason nya kusog day ka mo balibad, o niya daghan kay kang mga pasakayli. O niya ang may tabuana paingon day ka anas kalaglagan. Dili na ka ready. Mao nang bantayanan mga kaigsunan. Ayaw yung tuguti nga makit-ana nimo sa imong kinabuhi. So unsaon aron malikayan? Mao ni ato arong katunan, mao ni atong i-apply. Unsaon aron malikayan? Aron ato ning mapadayon mga kaigsunan. Ako sa ning tagaan og kanta mga kaigsunan, singgit. Muhatag sa kog kanta mga kaigsunan kay gikan kong nanihapon unya nabatasan man ako nga dili dayon ko moinom og tubig. Gikan kong nanihapon diretso dayon ko og atubang ninyo unya makuha sa kog tubig para makainom sa kog tubig. Unya mobalik ra ko human akong inom og tubig. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Singgit nga to sa langit, tugnaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singgit ang iniang hari, pasabi nga siya mo suli mismo sa kinabuhi mo. Singgit ang uwasan mo at langit. Singgit ang uwasan mo at langit. Dagaan uwasan mo. Okay, salamat kayo sa inyong paghulat mga kaigsunan ko sa Ginoo. So dinhita sa kana bitang mga gikinahanglan natong paningkamutan aron malikayan unsaon aron malikayan nato ang kanang gitawag sa lawayong paghigilawas, kana bitang mga kailibgon nga mga kalawayan, mga makadaot, makapaguba sa atong relasyon sa Dios. Unsaon aron atong malikayan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kana makalikay ka sa mga bisyo nga maoy makaguba sa imuhang lawas nga mo hinungdan nga dili ready nga magamit sa kahimayaan sa Dios. Kinahanglan ready dapat. Mao gyud nay pinaka-importante, ready. Unsaon aron ready? Unsaon aron malikayan ang mga dili maayo nga kana bitang buhat nga dili gyud maayo atubangan sa Dios. Una mga kaigsuonan, palay-i ang mga Kristohanong dili mutuman sa mga pagtulunan. Una ha, buhatag yun palay-i ang mga Kristohanon nga dili mubuhat sa mga pagtulunan. Naamang ko'y mga Kristohanon nga grabe ka dasig nga mamati pero hinay kaayo nga mubuhat. Maayo ra untag hinay nga naninuod. Kana gyung unya grabe ka dasig sa mga buhat nga dili makapahimaya sa Dios. Pero Kristohanon naaba di ay na Pastor Gideon daghan. Ang giingon pagani sa Biblia nakita ni Ginoong Hesus 50%. 50% Christian nga mga dili mutuman sa mga pagtulunan. Unya ang gipakita ni Apostol Pablo sa katapusang mga adlaw dili na siguro 50%. Pero si Jesus mga kaigsuonan kung imong lantawon ang napulo ka babaeng dalaga nga putli nga naghisgot na sa kinabuhing Kristohanon. Ang 5 maalamon pero ang 5 buang-buang. Mao na mga kaigsuonan nga bantayanan kayo. Bantayanan. Una mga igsuon, palay or likay
ipalayo ang imong kaugalingon sa mga Kristohanong dili motuman sa mga pagtulunan or walay batasan. Pastor Gideon, kinahanglan imo nang pamatud-an sa Biblia. Kinahanglan na anas Biblia. Ako gyud ning basahon mga kaigsuonan. Sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Tesalonika. Kung naa kay Biblia mga kaigsuonan, ikaduhang Tesalonika, kapitulo 3, versikulo 6. Pagkugi kamo. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan og wala magtuman sa mga pagtulunan og pamatasan nga among gibilin kanila. Naay mga Kristohanon mga kaigsuonan, ingon si Apostol Pablo, sa panahon pa lang ni Apostol Pablo, doon na sa mga kaigsuonan, buti pasabot, igsuon niya sa pagtuo. Nagtinapulan. Kana mga tapulan mga kaigsuonan, daghan kay nagrason. Pawalihon, di ba? Daghan kay nagalibay. Pasimbahon, daghan kay nagrason. Na, muna'y mga taong tapulan. Kita kag taong tapulan. Ingon si Solomon, kita kog umas taong tapulan, wa gyoy hawan. Ultimong banig, ultimong kusina, ultimo dagwayng CR, nagkamuritsing. Palayo mo anang mga Kristohanong tapulan. Munang ikaw ug ako dapat di ta magtinapulan diha sa pagampo, diha sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagbuhat sa mga buluhaton sa Dios. Dapat dili ta magtinapulan. Wala magpasabot nga patay-patayon sad nato atong lawas. Ang problema, gipatay-patay nato atong lawas sa mga butang nga wala kahimot sa Dios, dili makaluwas nato, pero sa mga buhat nga diin makaluwas nato, makapanalangin nato, daghang kaitang alibay. Muna niingon si Apostol Pablo, mga igsoon, sa ngalan ni Jesucristo, dili sa ngalan sa simbahan. Sa ngalan ni Jesucristo, iyang gidala ang ngalan ni Jesucristo sa pagsulti ni ini. Nagpakita nga importante kayo ni. Likay ang mga Kristohanong tapulan. Ikaduha, mga Kristohanong dili mutuman sa mga pagtulunan. Unsa may mga pagtulunan? May tungod sa pagpanapaw na may mga Kristohanong mananapaw. Na mga Kristohanong naikabit. Naoy. Sa gisulti pa lang ni Pablo, klaro na kaayo nga naa sa mga nasaksihan. Dito pa lang sa kapitulo 5 sa Korinto, naanay nagpuyo-puyo sa simbahan nga ihang gitukod. Karon, kung ikaw Kristohano na akay kabit, nagpuyo-puyo ka, angayan ba ka nga mongayog panalangin sa Dios? Angayan ba ka nga moingon, Lord, proteksionikos akong biyahe, wa ka malipong anak? Giilad ranimo ang imong kaugalingon? Mga kaigsuonan, ang taong mangayo og proteksyon og panalangin sa Dios, tao nga nakapahimuot sa Dios. Ngano man? Timan ini ha? Ako batong na timan-an mga kaigsuonan na ay giingon diha nga ang usa ka tawo nga naayo unya giimbestigar siya sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo nganong naayo, pero ingon siya nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw, dili mamati sa magampo sa taong dautan. Ako aning pangitaon mga kaigsuonan ha, dili maminaw or dili mamati man siguro to. Ako aning pangitaon mga kaigsuonan, naa siguro tos Lucas. Nabatos Lucas nga ingon siya nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw.
Dili man to maminaw. Dili man to minaw o dili man to mamati. O niya, ato ta sa Old Testament, sa Isaias 59, 1 ug 2, dili gyud maminaw ang Dios sa pag-ampo sa mga taong dautan o sa mga taong malapason. Diya sa panahon ni Jesus, ang taong dautan nga mag-ampo, dili paminawon sa Dios. Gawas lamang kung maghinulsol. Mauna nga, likay ka ng mga Kristohanon nga tapulan, dili mo tuman sa mga pagtulunan. Kung sa may mga pagtulunan ni Jesus, may tungod sa pagpanapaw ka ng mga kabit-kabit. Maubitaw ng mga nagkabit-kabit, kinahanglan yun ng rebuke-kon. O dili gani rebuke-kon, kasagaran ra ba mga kaigsuonan sa itong panahon karon, kung rebuke-kon, mauna no'y masuko. Maubitaw ng si Pablo mga kaigsuonan, gitabangan siya ni Jason sa dito pa siya sa Iconio, gikan sa Listra. Sa kasaysaya ni Apostol Pablo, akong tanaw na kung asa to nga dapit nga mapa. Sa una niyang biyahe, unang ikaduhang panaw ni Pablo, sa Iconio, gikan sa Listra. Gikan sa Listra, Iconio, Antioquia. O niya, paingon sa Thessalonica, balik sa Atenas, paingon sa Jerusalem. Dunay usa ka hamtong mga kaigsuonan sumalas kasaysayan sa kinabuhi ni Pablo dihas buhat. Nga, gitabangan sang Jason para dili siya mamatay sa mga tao nga naglagot niya. Kay si Pablo, muwalig yun unsay ipawalis Ginoo. How about sa imong simbahan? Kanang imong mga pastor diha. Kana inyong mga pastor, daghan man kaayo ta nga mga kaigsuonan karon, mga Kristiyano nagsunod sa atong programa. Kanang imong pastor mo badlong ba na or nahadlok na nga mo badlong? Kay dunay mga Kristohanon nga dili gyud mo dawat kung maigo. Mahimo na lang tang tatay ug nanay ani. O niya, bisyoso gyapon, di na maayo. Doon ako'y gi-upload ganina sa kuaning ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ko ani nga si nanay, si tatay, si nanay, masiguro to'y title ato. Si tatay, si nanay. Ako ani nga, si tatay, si nanay. Purag wala man mo kuan diri sa YouTube. Si tatay, si nanay. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, ako asaning ko anon kay dito na ako to gi-upload. Okay, dara. Ako asaning ipabati. Si nanay, si tatay dogay nas pagtuo. Apan kinabuhi wala yun mabagto. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom. Silang mga anak sa pitsil magputi. Sila ang karnero nga gikuto. Nanakasang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo na luya. Kagilinto at lagi sa dagong problema. O pastor, tambagi sa Biblia. Hala basahi pa aron mahimata. Ang Kristohanon nakatulog pa. Pastor, kami kaloy ayaw in town. Kami bumbaha kay kun amo pang maagwanta. Magsimba-simba kami panagsa. Napay mga kanabitang mga Kristohanon nga muhangyo-hangyo o niya kung dili nila maagwanta musimba na lagtalagsa. Musimba na lagbinuan ang uban tinuig, mutungha na lag anniversary, mutungha rag mga Thanksgiving. Kumusta naman ato pagka-Kristohanon? Sa usa ka bulan, kumusta naman?
naabatay mga sakripisyo, mga pagpaningkamot sa pagpagamit sa Ginoo aron mahimaya ang Dios. Daghang ay mga Kristohanon nga madasig rag panahog Christmas. Manimbarag hapit na ang Thanksgiving, hapit na ang anniversary. Unya mga kaigsuonan, likay ang mga Kristohanong tapulan, kanang mga tapulan, mga kaigsuonan, daghan kay mga rason. Tindaghanan ng marason. Unya mga Kristohanon nga dili motuman sa mga pagtulunan og mga Kristohanong walay batasan. Palay ina ayaw pagkuyog ana kay nganuman maka-impluwensya na nimo. Kinahanglan palayo gyud ka. Si Jesus mipalayo sa mga Hudyo nga kung imong lantawon naa sila'y pagtuo, naa sila'y Dios nga gituuhan, pero mga hipokrito. Palayin ang mga Kristohanong mga hipokrito. Usas mga rason maingon niya o niya, pastor, kinsa na may mudala anak nila kung ato ng palayan. Okay, hay may imuhang palabihon kanang ma-impluwensyahan ka nga mahugawan ang imuhang lawas nga mao'y templo sa espiritu. Kinahanglan imo gyud na siyang likayan kanang mga tapulan, mga taong dili mutuman sa mga pagtulunan og mga taong walay batasan. Dili ni akong pagtulunan og mensahe ni bala ang kasulatan. Aron makakugi ta kay dili man gud ta ka trabaho ta maayo kung naatay mga kaubang tapulan. Makakuyog kag tapulan, makakuyog ka og mga Kristohanon nga dili mutuman sa mga pagtulunan og walay batasan. Kana bang mapahiran ka, kumbaga maangin ka, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Maangin man ka. For example, makakuyog kag babae nga abangan, unya babae sad ka. Unsa may tan-aw sa mga tao nimo? Unya makasala sila kung makakit-an ka nga nagbitbit kag Biblia, mag-Bible study ka, unya imong kauban mga burikat di ay. Nagsigig panapaw. Unya hinumdumi dili lang kay maimpluwensyahan ka, mapahiran gyud ka. Maangin gyud ka gyud. Unya usasad ang mga tao moingon nga kana siya Kristohano man na siya. Bit-bit maging nagbiblia, tanawa na yung mga kauban. Murag maupo na siya. Una niingon siya nga, palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan og wala magtuman sa mga pagtulunan og pamatasan nga among gibilin kaninyo. Kay nahibaluan na ninyo nga angay kamong musundog kanamo wala kami magtinapulan sa diha nga diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinoo nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw ug gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Mao bitaw ng mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dunay mga tao nga kana bitaw mag-abusar. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol kundi aron mahimo kami ninyong sumbanan. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo ayaw pakana ang mga dili mo trabaho. Kinahanglan kantigo kang mo barog. Kinahanglan kantigo kang mo barog. Nganuman, tan-awon kuno nato si Haring Solomon. Si Haring Solomon mga kaigsuonan, usa ka taong maalamon. Nagbaton siya kaalam gikan sa Dios. Ato kunong tan-awon ang iyang panultihon. Kapitulo 13 versikulo 20. Ato kunong tan-awon mga kaigsuonan. Versikulo 20. Ingon sa dinhi, ang kanunay makig-uban sa mga malamon, mahimo usab nga maalamon. Wow, no? Pagkanindota. Apan ang nakig-uban sa mga buang, mahitumpawak sa kaalautan. Mayra siguro tong buang yun kaysa taong buang-buang. Kana bang kuyaw kaayo nga makig-uban kag kanang naalang-alang nga pagkakristohanon. Kay malagmit ikaw mo'y guyuron.
kusog pagkainang mudasig nimo kanang mga naalang-alang nga pagkakristohanon. Bantay gyud na ninyo. Kay ngano man aron magamit nimo ang imong lawas alang sa kahimayaan sa Dios. Ang tuyo gyud ani mga kaigsuonan, ang atong lawas magamit ready kanunay sa paghimaya sa Dios, sa pagdaig sa Dios, sa pag-alagad sa Dios. Kay usas maka bira sa tao mga kaigsuonan, usa nga mga makabira sa tao mo hinungdan dili andam sa paghimaya sa Dios ang iyarang igsuon nga nalang-alang sa pagtuo. Kanang dili bitaw 100% nga dili bitaw total surrender ang pagpangalagad sa Ginoo. Nindo tan-aon inig panimba pero doon na di ay mga sikreto. Nya kanang mga sikreto ibulgar biya gyud nas Ginoo. Unang palain na ninyo. Maunay giingon ni Paul. Kay ingon si Solomon, pakig-uban anang mga maalamon, di ba? Mahimo usab kang maalamon. Apan, ang nakig-uban sa mga buang-buang mahintong pawak sa kalautan. Kanus aman na nimo na buhaton. Kanang wala na kay mahimo. Kanang kinahanglan makalikay pa ka. Kanang makapalayo pa ka. Pili agyo ng mga simbahan nga nagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Pili agyo ng mga magwawali nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Nahigugma sa kaalam nga gikan sa Dios. Buti pasabot sa pulong sa Ginoo. Pero kung magsigi kag pabilin anang mga simbahan nga nagsigi ra pug bisyo, kanang mga nagtudlo nagwali sige ra pug bisyo, ikaw ray naghatag og ka daot sa imuhang lawas. Kay ngano man mahidto pawak kas kalautan, mahimo kang alaot at tubangan sa Ginoo. Mao na nga palayo. Unsa may buhaton? Tan-aw nato si Paul. Okay. Unsa may buhaton Pastor Aaron? Makabarog ka. Tan-awa si Paul. Si Paul ha, kung imong lantawon kini mga pagsulay nga nasinatian nato karon layo ra kaayos mga nasinatian ni Pope Pablo sa dihang nahimo sang Kristohanon. Nganong grabe man kalig-on si Pablo. Grabing lig-on na si Pablo. Mga kigsuonan. Sa tulo niya kapanaw, wala siya pul-i sa pagwali. Ug ang iyang wali, straight to the point. Dili liko-liko. Nganong inaana man si Pablo? Tan-awon ko nato ang iyang pagkakabig. Hisgutan usa nato pagbalik ang iyang pagkakabig. Si Pablo, gatuo ra gyud siya una niyang pagtuo, insakto. Seryoso gyud si Pablo. Siya nga tao, seryoso gyud siya. Kung di gani ka seryoso, dali kang madala. Kabantay mo, walay laing nakadala ni Pablo. Gawas lamang ni Hesukristo. Walay nagwali ni Pablo. Walay apostolis nangahas sa pagwali ni Pablo. Kay una, naasay authority sa pagdakop. Pero sa diha nga, nanasay authority sa pagdakop sa mga taong muwali niya, iyang gilutos ang mga magtotoo. Iyang gigukod o iyang gipadakop, gipalatos niya ang uban, gibilanggo. Pero sa diha nga padayon sang nanakop sa mga magtotoo, nakigtagbo si Jesus. Kanang na-encounter niya si Jesus. Muna nindot kaayo mga kaigsuonan nga sa imong kinabuhi na encounter nimo si Jesus. Dili bitaw ka kana bitawng Kristohanon. Timanin niya, kung na Kristohanon ra ka tungod sa milagro, kung walay milagro, maluya ra sad ka. Kung na Kristohanon ka tungod sa panalangin,
kung walay panalangin, maluyar dayon ka. Kung nakristohanon ka tungod sa hitsura sa imong asawa, sa imong bana, tungod sa kwarta, o sa panalangin, kung wala na gani na, maluya ka. Pero kung nakristohanon ka, kay nakadungog ka, na-encounter nimo si Jesus sa imong kinabuhi, dili og dili ka maluya. Si Apostol Pablo, mga kigsuonan, tinuod nga na-encounter niya si Jesus. Nadungog niya si Jesus, nasabta niya ang mensahe ni Jesus. O gisunod o gibuhat niya ang mensahe ni Jesus. Human siya na bautismohi, kung imong lantawon ang kaagi ni Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nakigkuyog dayon siya sa mga magtotoo. Wala na siya mubalik pas ihang mga kauban. Wala na siya mubalik sa makigkuyog sa mga kauban niya nga mga bisyoso. Kung imong balik-balikan, mga kaigsuonan, ato naman ang nahisgutan ang pagkakabig ni Pablo hangtod nga nagsangyaw na sa mayong balita. Wala sa ilaing giadtuan kundili ang iyang isig ka magtotoo. Makig-uban dayon sa iyang isig ka magtotoo o niya naasay kadasig sa pag-share dayon sa pulong sa Ginoo. How about sa uban nato dinhi? Maubanay makit-an nato sa atong kaugalingon? Dasig bata sa pakig-uban sa mga magtotoo? Dasig bata sa pag-share sa pulong sa Ginoo? Ang uban nakabig tungod kay naay snacks. Nakabig tungod kay naay ipanghatag. Nakabig tungod kay naay scholarship. Pero kung nakabig ka, kay na-encounter nimo si Jesus, nakabig ka, o wala kay laing giadtuan nga mga lugar o dapit sing gitinguha sa imong kasing-kasing, kundili ang simbahan, ang presensya sa Dios, ang isig ka magtotoo. Mga kaigsuonan, unsaon aron malikayan nimo katong dapat nga mga malikayan? Una, palay ang mga Kristohanong dunay bisyo. Palay katong naalang-alang nga naalang-alang sa pagkakristohanon palay. Unya kanang mga Kristohanon nga dili mo tuman mga kaigsuonan sa mga pagtulunan. Kinahanglan ikaw sad nga Kristohanon magtuon gyud pug ka. Magtuon ka sa mga pagtulunan kay dili man ka ila sa Kristohanon kung nagkinabuhi ba nagwa, kung wa kay kalibutan sa mga pagtulunan. Dapat kita mga Kristohanon, mas tiro nato kanang mga pagtulunan ni Jesus. Pagtulunan may tungod sa pagpuasa, kay naay mga Kristohano, hambugiro kaayo kung makapuasa. Magpatas-anay pila ka adlaw, pila ka gabi, pila ka adlaw ang gipuasa. Naay mga tao naay mga Kristohanon nga tungod sa ilang pagsigig puasa mahambugiro na kayo. Naay kausa nga gimbangutana ko sa ka magwawali, pastor, pila ka adlaw imuhang puasa? Kung nakasuhay ko 5 ka adlaw, pero katulog ko ka suhay og kanang katulog ko gipapuasa ni Lord og napo straight yun na way kan anay. Walay pamahaw, walay paniudto, walay panyapon, walay snacks, gamay nga tubig o pahuway. Walay kaon. Napo ka adlaw, napo ka gabi. Gamay rang tubig. Isa kagamay. Kanang 21 ka gabi, 21 ka adlaw. Maunay gamay kay namo nga fasting. Kung mo'y paita sa aning kinayaha. Wa na gyud ko makiksulti pa. Unya, unsa may mga pagtulunan nga dapat tumanon? Adunay napulo ka mga pagtulunan si Jesus. Mahitungod sa balaod, mahitungod sa pag-ampo, mahitungod sa paghatag, mahitungod sa pagpanapaw, mga kaigsuonan.
Naay giingon diri ako pastor kasuway kog 21 days tubig ra pastor, grabe. Lotawa kaayo eh. Oh, matod pa ni Ginilin Rico Wagas 21. Pero dili patas anay ang prayer and fasting ha. Dili patas anay. Muna nga dili man gani na pwede nga ipakita, ipahibalo even ganis imong pamilya. Pero dunay mga Kristohanon ron. Moingon nga, Brad, pastor, iampo ko pastor kay nagpuasa ko. Ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo dili ipasugilon. Pero karon wala na musubay ang mga ubang mga Kristohanon sa mga pagtulunan. Nya ingon biya si Apostol Pablo nga palay ining mga klase nga mga igsuon nato nga dili mutuman sa mga pagtulunan. Og dili sad mo wala say batasan. Tapulan pagyod. Pagtulunan mahitungod sa buhat sa kaluoy, pagtulunan sa pagampo, pagtulunan mahitungod sa pagpuasa. Unsa may pagtulon sa pagpuasa? Mateo 6:16. Sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakroingnon. Kay ang mga tigpakroingnon daig magpuasa, mugot ang hitsura niya pertigyong gutom ang pertipong luuya. Gipasundayag nila ang ilang gutom, nilang panagway aron mailahan gayon nga puasa sila. Ang uban ipaagi biyag pre-request, pastor, kanang iampo ko kay nagpuasa ba ko ron. Ang pagtulunan ni Jesus dili dapat nimo ipakita o isugilon. Ingon sa din isultihan ko kamo nga nakadawat ta sila silang ganti kon magpuasa ka. Panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga tua nga dili makita kinsa nagtan-aw sa gibuhat sa imong gibuhat sa tago o gantihan kaniya. Mao nay bantayanan natong mga Kristohanon. Speaking about pagpuasa. Unya na-apply ba na? Ang kasagaran ng pagpuasa karon. Mo request pag pre-request. Iampo ko pastor kay nagpuasa ko og 30 ka adlaw. Unya kay niingon magyud ang Biblia pastor nga palabuan puasa ko og 50 ka adlaw. Way kan anay. Gawas kong nagtininuod puasa sabit-sabit naglinugaw. Munang imbis panalanginan, layo hinuon kayos panalangin. Wala man mahimaya ang Dios. Unya, naapagyoy pinakaklaro diha, sulat ni Apostol Pablo. Unang Korinto Kapitulo 5:11. Unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 11. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makiguhugoy sa usa ka taong nag-angkon nga Kristohanon, apan makihilawason o hakog o nagsimbag mga Dios tibotang-butang palahubog kawatan likay bisan kani pagkisalo. Kay ngano man sa ako nang gikaingon kaganina ang gisugid ni Solomon nga maalaot ka. Alaot yung ka. Kay ngano man ma-influensyan ka. Piliag yun ng mga simbahan nga walay mga imoralidad pero naagani na mga kabit-kabit diha. O niya gigamit pa simbahan. Pangita mog simbahan nga tarong. Pangita mog pastor nga kanang mutudlo gyud ninyo. Dili kay uyon-uyonan murag nahadlok na noon na ninyo. Good evening pastor, pwede mangutana gikan ni Alvin Galardo. Sige, pangutana ra gyud diri. Ako ara gyud gagisundan diri at anyuhang mga mensahe. Ya ingon diri, amin, mas lalo mo lig-on pastor kung na-encounter na si Jesus. Na ara gyud sa tao pastor kung dili ikinabuhi ang pagtulon-an ni Kristo. Daghang kay mga pagtulon-an mga kigsunan. Na po ka mga pagtulon-an. Unya gilig-on pa gyud na ni Jesus. Kung imuha ng basahon diha sa Juan, sulti ni Jesus nga gisulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 8, versikulo 31. Nga ilho niya
nga magtutuo ka kung nagkinabuhi kas iyang mga pagtulunan. Ako gud ang basa. Siguro na mao man ay giingon niya. Miingon si Jesus sa tanang nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Diha pa lang sa sulti ni Jesus, iyan ang gipakita nato nga dunay mga tinunan nga dili di ay tinuod. Iyang mga dili di ay tinuod nga tinunan. Kusog kay mo angkon nga Kristiyanon, kusog kay mo angkon nga alagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo, pero atubangan des Ginoo dili di ay tinunan ni Kristo. Kay ang tinuod nga tinunan ni Kristo katong Kristohanon nga nagtuman sa mga pagtulunan ni Jesus. Ano yang pangutana? Sa imong simbahan, tanan nga nagpagamit diha. Kanang nagpagamit sa praise and worship, music team, sa magwawali, sa mga leaders, unsa man, wala na sila sa lawayong pakikilawas. O niya, mao man ay pinaka-importante nga ikinabuhi. Dili na sila mga tapulan. Kay mao man gyud na pinaka main nga mensahe diha ni Apostol Pablo aron ang atong lawas magamit alang sa kaymayaan sa Dios. Kay kung dili man nato na likayan, maimpluwensyahan ka. O niya, maapil ka. Ingon si Solomon, maalaot ka. Perting usika ang imuhang pagsimba. Usik kayo ang imuhang mga sakripisyo. Dili di ay dawaton sa Ginoo. Una sa tanan, ang atong Dios balaan. Ang atong Dios matarong. Walay makaatubang niya nga hugaw. O niya, hustisya pagyud ang Dios. Unsay atong gibuhat, maunay atong madawat. Ingon si Terwaning Dignos, tama pastor, kanang maayo nga pastor. Good evening pastor. Okay, maayong gabi ninyo diha. Si Alvin ay pangutana, asa may yung pangutana diri. So naa pa mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kay mong mangutana. Pero ay ra gyud ko pangutana asa mapalit ang tambal nga para sa mga balatian kay dili man ta kon diri. Dili man ta parmasi diri. Pagtulunan mahitungod sa pagpuasa. Pertin daghana pagtulunan mahitungod sa gikan man ni sa kapitulo 5. Mga pagtulunan. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa kasuko, pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Pagtulunan mahitungod sa panagbulag. Kumusta naman katong mga minyo nga nag-abroad? Kumusta mo diha? Wala ba mo magkiniat diha? Nya, magpapre-request mo, pastor, iampo ko pastor nga proteksyonan ko saon pag abot sa proteksyon sa Ginoo nga dili mamo angayan. Mao nang kitang mga Kristohanon, ikaw ug ako nga nagtuo kang Kristo, magmaigmaton ta. Kinahanglan magmaigmaton ta. Kanus ama nato ni buhaton. Karong napatas kalibutan. Magmaigmaton ta. Pagtulunan may tungod sa panimalos. Ayaw yung panimalos. Likay. Maunay mga pagtulunan, mga kaigsuonan. Ingon din kay ako ani nga talaga ag pagtagad mga kaigsuonan. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga gasunod sa imong programa. God bless kanatong tanan. Si Matia Sato. Oy, salamat kay Sister Matia. Ya si Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor. Salamat. Jamo Pastor, makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. Request labaw sa tanang butang. Okay, ato ko pinakatumoy. Maghulat ko og mensahe gikan sa ninyo. Kisama na diri. Si Mark Joseph Monteselio. O niya ingon siya diri. Asa naman to? Sharika Manapa. Pamati gyud aron dili ka pirmi
pirmi gamo imo huna-huna. Samne gamo dili galmo. Lahi ko tong galmo. Sige. Okay, ako asa ni nga kuanon ha. Ang pinakatumoy ra gyud ko mo sigig monitor ninyo kung naamoy i-share, naamoy ipangutana, mabasa ra gyud na nako kay ang pinakatumoy nga nag-message diri mo ako ang gihulat na ako sa pinakatumoy. Actually kung naamoy mga pangutana, pwede ra gyud ninyong i-PM sa ako ang account Gideon Candelario o kaha i-text sa ako ang number 0932-638-4134. Kay ako ra na nga doon na ragay mga panahon nga ako nang ablihan. Ako nang matagad. Dili man siguro human sa akong live matagad na ko ugma. Doon ay mga panahon nga ako nang matagad tungod kay dili man gyud nako tanang panahon mahatag diri nako sa programa. Kay unas tanan na po'y panginhanglan nun akong pamilya. Doon na sad ko'y mga trabahoon. Labi na mga kaigsunan sa pangandam nato sa pagtukod og simbahan. Kay diri sa ato ang FM station, recording studio, o sa ato ang main sa ato programa ang pulong mo kinabuhi ko. Doon ay usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo nga muhatag siyag luna. Og kining luna mga kaigsunan kung makabisita ra gyud mo diri, medyo dako-dako gyud siya nga luna. Nga pwede siyang matukurag dakong simbahan. Nga pwede pagyong matukuran og dapit nga para sa mga bata. Unya akong gipasalamatan ang Dios kay nangusog gyud siya mga kaigsuonan nga amo ang magam-an og kana bitawng mapirmahan niya. Aniya siguro next week amo ni siyang maduol sa mahatod sa abogado para magam-an og dokumento. Pagpamatuod nga gihalad ning yutaa para sa kahimayaan sa Ginoo. Una nga akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa ihang pagtagbo niining tanan. Si Girly Salvia Pigalan, good evening pastor, salamat sa Ginoo bisan naa sa layo gipanalipdan ko niya. Gipalayo sa mga tentasyon, dalaygon ang Dios sa akong kinabuhi. Kanang paggipalayo sa Ginoo sa imuhang gipalayo ka sa mga tentasyon. Sultihan ti ka Sister Girly, tungod kay naningkamot ka. Naningkamot ka. Pasalamatan nato ang Dios nga ang imong pagpaningkamot nakit-an niya. Kay ang tinuod mga kaigsuonan kining tentasyon, dili man ni siya moabot sa mga taong wala maghuna-huna og kaulag. Di gyud na siya moabot. Mga kaigsuonan. Siguro na ay moabot like ni Joseph, mga kaigsuonan. Pero ang tentasyon kasagaran moabot na siya sa mga taong naghuna-huna og dautan. Naa na sa Santiago mga kaigsuonan. Santiago kapitulo 2 man siguro to. Kapitulo 2 niya sugod og 14. Ingon din mga kaigsuonan 14 ba to? Kapitulo 2 or kapitulo 1. Ako rang tan-aon. Nga ang tentasyon mo abot kung hayluon na sa siyang hunahuna. Dautan niyang hunahuna. Kapitulo 1. Versikulo 14. Apan mo abot ang tentasyon kung ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha. Kanang nangandoy. Nangandoy. Kung nangandoy ka kanunay sa presensya sa Dios, proteksyonan ka. Pero kang nangandoy nagkag gimingaw nas bana, gimingaw nas asawa, sige nagpadol-dool sa mga bidyok ko sa mana ang mga chatmate. Muna nga apan mo abot ang tentasyon kung ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha. Na anay dautan ganing tinguha, ana na mo abot ang tentasyon. Unya ang ihang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Si Prince Bindulo, pastor, lihog ko og basa sa Mateo kapitulo 7. 13 o 14 pastor unya lihog ko dayon explain pastor. Salamat and God bless. Gikan ni Prince Binduho. Ako anang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Naba mo'y mga
Napagabay mo ikadugang mga kaigsunan, pwede ra gyud ninyo nga i-share diri sa atong programa. O kaha, ikapangutana. Kapitulo 7 sa Mateo. Ang Kapitulo 7 mga kaigsunan, versikulo 13. Ang versikulo 13, sigpit nga ganghaan. Naghisgot ni sa ganghaan, agianan. Walay laing gihisgotan dinhi ang langit og ang imperno. Duha ka klase nga ganghaan, agianan. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad ang ganghaan ug sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Usa ni siya ka mga nakit-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kining maong mensahe umalabot ni siya. Kining duha ka klaseng ganghaan. Ganghaan nga sigpit, ganghaan nga lapad. Og ang ganghaan nga sigpit giklaro diha kung asa paingon, asa padulong. Ang ganghaan nga sigpit paingon sa kinabuhing dayon. Pero ang ganghaan nga lapad paingon sa kalaglagan. Lamang giklaro pag yun diha mga kaigsuonan nga jutay ra gyud, sigpit pa jutay ra ang nakakablag. Ang lapad nga ganghaan, lapad pa, sangkad pa. Apan kung imong lantawon mga kaigsuonan, mahitabo gyud ni siya. Tanawar kagod sa imong simbahan. Sulod kog simbahan, pila ra ka buok siguro ang naninuod ana sa pagpangalagad. Sultian ti ka mga kaigsuonan, doon ako'y amigo nga dili ra nako nganlan ang ihangan. Usa ni siya ka dako nga pastor. O doon na sa gidala nga mega church sa Cebu City. Daghan mang mga dagkong simbahan diha sa Cebu City. Ang iyahang simbahan nga gidala sa usa ka Sunday service moabot og 5,000 ka tawo. Pero ingon siya, kanang 5,000 ka mga tawo nga nanimba, siya mismo nga nagdala, may nalag na ay 50 ka mga tao nga 100% nangalagad gyud sa Dios. Muingon ganitang 100% nangalagad sa Dios, kanang gitalikdan na niya ang iyang kaugalingon ba? Kanang gidinay na niya ang iyang kaugalingon. Kanunay niyang gibalibaran ang iyahang kaugalingon. Pero tanawa, daghang kayo mga Kristohanon nga ang sinultihan kalibutanon. Pastor, mauni akong gusto. Pastor, mauni gusto na akong matuman. Mauni gusto na ako, pastor. Ay nalag pangalagad kung mauna. Kay mauna lang na maka-imperno ni mo, luoy kay ka. Kay ang giingon sa ato ang Ginoong Hesukristo, sultihan ti ka mga kaigsuonan. Grabe ka klaro eh. Kinsa katong buot mo sunod or buot mahimong tinun-an, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Muna niingon si Apostol Pablo sa iyang bahin, alang nako, patay na ang Pablo. Dili na ako ang nabuhi, kun dili si Jesus Christ na. Imagine ha, siya ang namulong ani. O niya, gisulti ni niya namo nga mga pastor. Gisulti na niya namo sa tubangan sa mga pastor. Dili lang kay ako, kung dili daghan kay may mga pastor ang gisultihan ni ini. Unsa pa kaha kung kanang gipanagna sa Biblia nga ang mga mini nga mga propeta maghimo nag mga milagro. Unsa kaha ang mahitabo kung ang larawan tagaan ng authority, makaayo na siya, makapatay na siya. Una nga, ampinganan kaayo man kanang kinabuhing dayon. Ampinganan kay na. Maubitaw nang ang Biblia na kanunay nagpahinomdom. Paningkamuti ninyo. Paningkamot kamo. Kay ang pagsulod sa gingharian sa langit, dili sayon. Pero daghan kay mga magwawali nga pertera gyukonong sayo na. Si Jesus ang gasulti, hay may atong tuuhan, kining mga tawhana nga nagwali, og mismo si Jesus
nga maoy source sa mga giwali. Si Jesus miingon nga dili sayon, sigpit, pipila lang ka mga tao. Mao na nga naa ko'y wali diri sa ato ang programa, kinsa ang makapasaag, kinsa ang number 1 nga makapasaag sa mga tao, mga magwawalira. Tanawa ra ng social media, makit-an ra nimo diha, tawhanon ra gyud kaayo ang mga kinaiya. Magsige ra hilalis. Manggawas na mga pinulungan nga murag mga bata. Wala na'y panahon sa pag-ampo. Mao nang likay ng mga tawhana. Ikaw ug ako ayaw na pag-entertain anang ilang mga video. Ayaw na pag-entertain anang ilahang mga post. Saon na to paglikay? Nga kita mampoy mo. Saon nimo paglikay kon mo entertain pug ka. Namatay trabaho. Ang atong trabaho, himayao na to ang Dios sa atong lawas. Kinahanglan atong lawas magamit alang sa kaymayaan sa Dios. Unsaon? Moning likayan na to ang dapat likayan. Si Janer de la Rosa Estante, amin tama jud kay pastor. Si Marcelina Cinco Esclamando, mayong gabi pastor, unsa oras magsugod imong programa kay dili ko usahay makaabot sa imong pagsugod. Watching from Kandihay, Bohol. Salamat kaayo sa imong pagsunod, Sister Marcelina. Ang Dios magapanalangin nimo. Magsugod ko sa kuan alas 8 pero kasagaran alas 8 pero kaganina ni sayo ko alas 7 kapin, mag alas 8 ni sugod ko. Unya sa gabi na siya, pero kung adlaw alas 9 buntag naagyud ko kung wa ko'y lakaw. Pero ugma kay Domingo man, Sabado ugma, napa ko'y live ugma alas 9 hangtod sa alas 11. Kanina nag-live ko kaganina ning brownout man, go diri sa amo ang lugar unang wa ko katiwas. Okay, dunay mensahe diri mga kaigsuonan. Si Freddy Aquino, pastor, maayong gabi sa ato, maayong gabi atong miaging simana nagdamgo kog nakasakay ko sa van. Og ako ang pagnaog akong nakita akong pastor nga nagbautismo nako. Ug sa ako ang pagtan-aw sa mani. Ug sa ako ang pagtan-aw sa unahan na ay bus nga nagpaabot or nagturno. Og ingon sa akong pastor maayo kay nakaabot pata. Og kagahapon pastor nagdamgo akong asawa nga naa daw mi sa bag-ong sakyanan. Og ako daw nag-drive sa akong asawa. Na daw mis bagong sakyanan og ako daw nag-drive. Og ang akong asawa ang naa sa front seat. Og naay daghang mga tao nga nagsakay og dili lang pod dugay ako pod gidamgo pod nako akong pastor nga nag-disciple nako nga sa akong kwarto nga gipuy-an iya kong gisulod og nakita nako akong kaugalingon nga samtang ako daw naglingkod og namalandong iya kong giduol. Kining imong mga damgo, Brother Freddy, ang tinuod gihulat kas Ginoo kanus aka mo desisyon og mudumalag simbahan. Siguro nakita nako sa imong mga damgo kay may kasagaran gyud nga ikaw mo'y muhatod diri og mga damgo nakaaning hiyasa nga giandam ka kanunay sa Ginoo. Lamang ang ako ang nakita nimo mao ni kulang ka sa pagdesisyon. Sultihan ti ka ha, ang ako nakita, sako lang ning nakita sa imong damgo. Kulang ka sa pagdesisyon sa pagdumalag simbahan. Ang imong mga damgo nga gipaabot diri sa atong programa, nagpakita nga padalaon ka sa Ginoo og simbahan. Apan kulang lang kag desisyon. Kay kining imong mga damgo, kay gasunod bang gyud ko sa imuhang mga mensahe sa imong damgo. Kanunay kanunay naghatod ang Dios og mensahe nga padalaon kag simbahan. Kanang magsakay ka og sakyanan, mapabas, mapamotor, bisag unsang klase nga naay mga pasahero.
nagpakita, nagministry or simbahan nga ikaw gi mo dumala, ikaw gi mo baro, ikaw mo'y mo tudlo. Lamang di ni siya may tabo kung kulang kag desisyon. Usas mga hinungdan nga nung kulang tag mga desisyon kung doon na tayo kahadlok. Kahadlok sa mga kaugmaon, sa mga pamilya, kabataan. Susiha ko no, Brother Freddy, kung unsay naa sa imong kasing-kasing. Kay kining imong mga damgo, kapila naman ako ni mabasag yun. Kapila na pod ko makadungog nga kapila ka damgo. Ako nagtuo nga, gipili ka sa Dios. Ang iyang gihulat imong desisyon. Kanang imong pagtando. O niya, usas ang gipakita din kanang dola ang imuhang pastor nga nagmentor nimo. Pangutan ang to kung unsay angay buhaton. Si RC Matondo, mao akong giampo permi ilayo ko sa tentasyon. Sayang akong pagsimba matag Domingo. Kung pas si non nako ang mga kalibutanon. Wow, anak gyud, ayaw pansin na. Labi na yung mga butanga kana bitang labi na gyud kanang mga butanga kuan kanang diin ka naulipon kaniadto. Pastor, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo sa imong pag-explain. Bless gyud ko kaayo. Okay, mali man imuhang pagsabot anang Mateo at 13 pasabot gamay ra gyud magtuo sa tinuod, pero sa mga bakak ug walis sa mga false prophet or tudlo daghang mutuo, tiwasa sa pagbasa hangtod ubos. Okay. Salamat kaayo sa kinabuhi ni Geraldo V. Sans. Kay matod pa mali kuno ang ako ang pagsabot anang Mateo. Ako ba'y gipasabot ani nga mali. Insa nga gamay ra ang gyud magtuo sa tinuod sa mga bakak. Mali. Daghang nakatultol sa bakak o niya mas jutay nakatultol anang mali o mas jutay nakatultol anang dili bakak. Mas matud pa sa iyang gipasabot nga mas daghan ang nakatultol aning bakak. Pwede sad. Kay kung imong lantawon mga kaigsuonan sa katapusang mga adlaw, si Jesus miingon gud siya nga manungha ang mga mini, ang mga bakak nga mga magwawali. Nya kinsa man ang mga bakak nga mga magwawali? Mga mini nga mga magwawali. Nagwali sa pulong sa Dios, nagwali sa ngalan ni Ginoong Hesus, ni gamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, ni gamit sa ngalan o pagtulunan ni Ginoong Hesus, ni gamit sa mga pulong ni Jesus, pero mga bisyoso. Mo na yung mga bakakon. Jutay ra kaayo ang mga nakakaplag sa tinuod nga mga pagtulunan ni Jesus. Pila lang gud kabuok mga mo na akong gipasabot kaganina. Sa usa ka simbahan, pila lang siguro kabuok sa imong simbahan, pila lang kabuok sigurong seryoso diha. Kanang tinud-anay nga nagkinabuhi sa tinuod nga mga mensahe ni Jesus. Ang tao nga wala magkinabuhi sa tinuod nga mga mensahe, mga tao na nga naulipon sa mensahe sa bakak. Sa usa ka simbahan, pila lang kabuok ang naninuod sa pagbuhat sa buluhaton. Kung imong lantawon, tan-awa ra gud ng imuhang naamagyud kay simbahan. Tan-awa ra ng imong simbahan. Sa panahon nga adunay prayer meeting, kana lang. Panahon sa prayer meeting, pila lang kabuok manunga. Siguro mo ingon nga, pastor, dili man tanan mga hiyas prayer warrior. Kay naagi yung mga rason lagi. Matod pas mga tapulan, kasagarang mga tapulan nga mga Kristohanon, maunay daghan kaing mga rason. Matod pa niya, tiwasa sa pagbasa.
apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon og jutay ra ang makakaplag niini. Lahi na sad ning kaning 15 og hangtod sa 20. Ang konteksto na sa dire, ang punuan mailas sa iyang bunga. Basig kani po dooy ihang gipasabot ni Brother Gerardo Sans, no? Kani nga ang punuan mailas sa iyang bunga. So lahi na sad ni nga kung imong lantawon, lahi na sad ni imong tutukan. Onya wala ako makaila kaninyo. Kay ang matag kapitulo mga kaigsunan kung imong lantawon, lahi na siya og konteksto o daghan kay na sa konteksto o daghan kay gitima. For example, Mateo 7. Ang Mateo kapitulo 7, 1 hangtod sa 6, dili na siya pwede ipuno ni mog discuss aring 7 hangtod sa 12. Kay ang 1 hangtod sa 6 mga kaigsunan, ang iyang konteksto pagtulunan mahitungod sa paghukom. Pag abot diri sa 7 hangtod sa 12 mga kaigsunan, dili na pud paghukom ang hisgutan. Mahitungod sa pulong pangayo, pangita ug panuktok. Pag abot diri sa 13, 14 mga kaigsunan ang singpit kaganaan. Lahi man sad ang mga kanimogong uban sad mga kaigsunan. Kung magbasag Biblia, pwede nimo songhot doon. Pero kung imo na siyang kuhaon ang ipasabot, pisa-pisahon. Dili na siya pwedeng irambulon. Kay kung irambulon na nato mga kaigsuonan, mahitabuan na magkakontradict na siya. Pero kung imo na siyang pisa-pisahon, for example, ang sulat ni Apostol Pablo o ang wali ni Apostol Pablo, lahi sa sulat og wali ni Apostol Santiago. Pero kung imo nang rabulon, mura na siyang contradict. Mura na siyang nakasumpaki. Pero kung imo na siyang pisa-pisahon, imo nang masabtan nganong giwali na ni Pablo, nganong gisulat na ni Pablo, or nganong giwali o gisulat na ni Santiago. Ang gusto sa ato igsuon nga ipatiwas diri sa 15. Okay. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga murag mga karnero apan mga tinuod, sama sila sa mga bangis nga mga lobo, mailhan ninyo sila sa ilang mga binuhatan, kay ang sampinit dili man mamunga og ubas ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Lahi na sad ni kung imo ni sang tutukan. Pero kung imong hisgutan ang mahitungod sa ganghaan, ang giklaro diha, jutay ra gyud ang nakakaplag. Jutay ra ang nakadumdum. Sa ganghaan, paingon sa kinabuhing walay katapusan. The word nakakaplag, the word nakatultol mga kaigsuonan, mga tao na sila nga desisyon. Kay sultihan ti ka, bisag unsa pa na kaklaro nga mensahe, kung ang tao dili mo desisyon, dili gyud na maluwas. Sa panahon ni Jesus mga kaigsuonan, si Jesus ang nagwali, nakakita na silang milagro, pero daghan kaayo mga tao nga wala mo desisyon. Giunya-unya ra nila ang mensahe sa Dios. Doon ay mga tao, maingon si Jesus, daghan kaayong gustong mosunod. Pero maingon nga, unya lang Ginoo, paulian lang sa ko. Gusto kong mosunod Ginoo, pero bago kong nakapalit og parisang baka. Gusto kong musunod Ginoo, pero papulias ako kay napakoy ilubong nga minatay. Daghan kayong musunod, pero daghan nga mga apan ang kinabuhi. Nangasaag pa ang ilang hunahuna, di total surrender ang kaugalingon. Jutay ra ang maluwas. Okay. Muna giingon ni Rizal Rivera, jutay ra ang maluwas. Sa versikulo 15 hangtod sa versikulo 10, mga kaigsuonan kos Ginoo, lahi ni siya kung imo na siyang pukusan. Kay
sa versikulo 21 kaning wala ako makaila kaninyo. Unya mao na nga gipisa-pisa na pagsulat ni Mateo. Pero kung imo na ng rambol-rambolon, ang may tabuan na dili nimo makuha ang usa ka ang buot ipasabot sa Dios sa maong bersikulo nga gisulat sa Biblia. Gani kanang bersikulo nga gisulat sa Biblia kung isulat jud ang tanang mga mensahe diha sa Biblia, dili igo sulatan, dili igo isulat ang unsa pagyoy mga mensahe diha sa Biblia. Kaso lang matud pa sa Biblia sa mga kaigsuonan nga ang wala isulat dili na pod kinahanglan nimo. Wala na dili na atong dili na gikinahanglan nato. Dili na gikinahanglan nato. Aron ta makasiguro nga maluwas. Sa ato karon nga panahon mga kaigsuonan kung imo lantawon mga kaigsuonan perteng daghanang mga magwali. Matud pa sa akong amigo kaila, porting daghanang mga magwawali. Sa kadaghang mga magwawali, mga kaigsuonan, pila lang siguro kabuok ang tinud-anay nga nagkinabuhi sa giwali. Kanang gitawag matinud-anon. Pila lang kabuok siguro mga pastor nga matinud-anon. Alang nako, mao ni ako ang ikadasig sa akong kinabuhi. Maniguro ko nga ang nagwali wala gyud bisyo. Mga pastor nga nagwali sa akong kinabuhi. Katong mga pastor nga nagwali nga way bisyo, motoy giilan akong mentor. Pero katong mga pastor nga may raswali pero wala sa buhat, mao nang mga pastor nga giingon sa Biblia palay likay. Importante gyud ang pag-discern og mga magwawali. Gikan ni asa man to? Nawa man. Natoy ga message diri. Kinahanglan dili kay igo kang maniid, kundi imo gyud nang kilatison. Imo gyud nang kilatison kanang mga magwawali. Gikan ni Gigi Miss, no? Importante gyud ang pag-discern og mga magwawali. Imo hagyon nang kilatison kanang mga magwawali. Kay diha sa social media daghang kay nagwali maay muwali. Pero nadugay winali. Oy, doktrina may giwali. Doktrina na gani ang iwali mga kaigsuonan, sultihan ta mo mga kaigsuonan. Doktrinas karatula. Mubangga gyud naglaing karatula. Muna nga ang uban sad ganahan pod og wali sa doktrinas karatula. Unya kabalo ba mo mga kaigsuonan kanang magsigi mog paminaw anang wali anang doktrinas karatula? Ma-impluwensyahan mo anang mga gara-gara nga mga istorya. Muna nga pili agyo na ninyo ng mga magwalisat. Kung mga magwawali nga negosyante, maka-impluwensyahan po mo mga magnegosyo po na. Ninaw sa awit dire mga kaigsuonan, unsa man toy gi kuan dire. Gi request dire pero ako sa ni pasudlag awit. Uni ayaw mo kalimot mga kaigsuonan ha. Kining atong lawas kinahanglan magamit sa kahimayaan sa Dios. Ayaw gyud mo kalimot ana. Unya nganong kinahanglan nga gamiton ang atong lawas sa kahimayaan sa Dios? Kay una mga kaigsuonan ha. Templo ni sa balang espiritu. Ayaw gyud mo kalimot ana. Bisag asa ta templo ni sa balang espiritu. Unya dili na kitay tagiya ani kundi ang Dios dapat ato ning ampingan. Sunod, gipanag-iya na ni sa Dios. Gipalit na ni sa Dios.
Unya unsaon aron malakalikay sa mga katong mahitungod sa kahilayan aron ang atong lawas magamit sa kahimayaan sa Dios. Palayo gyud ta ang mga taong mga bisyoso. Ingon si Brother Dane Dere, request ko pastor dito sa cross. Okay, manganta sa ta. Pero sa may oras sa dere alas 9:45 nas kagabi on. Manganta sa ta. Ibigin si Jesus sa kabukirang kadalanan. Jesus ang kapitibad sa mga kaawan. Jesus ang pagpamilya, isugin ang ngalan niya. Okay, akong katahon ang request direng dito sa cross. Moni ang una nako nga compose gyud. Pero sa una sa high school pa ko, nagpuyo pa ko sa bukid sa Tanhay, Negros. Na ako'y compose ato pero kay giingnan man ko sa among pastor nga hayag compose John kay pasig makasala kaon ni ana kay naanay mga gasa-gasa ng kumpos nya na ako'y kumpos nga gama wala agihalad nako to gibuyag man ko sa kong pastor wa nagyud ko mo kumpos nya sige ram kong gadamgog yung mga mensahe pagka-cancer nako mga kaigsuonan nagsigi magyug damgo ato nya nag-cancer nako mo na nga pag-cancer nako didto ko napitawng nasuod gyud ko diha sa presensya sa balang espiritu kay matag karon og unya magsigi nam kog damgo. Unya akong mga damgo ako nang gamon sa kanta. Muna nga nahimugso kining kantang didto sa cross. Mao ni unag na kong gama nga kanta sa dihang na eskwela kog theology. Aw Bible School. Unya ako ning nakumpos mga kaisonan taliwala nga nagkanser ko sa 2011. Mura magniyaba gamay. Nisamot na. Ako sang angayon na. Sa daan ra siguro ni Squirdas kay og daan ng Kwerdas angay dire sintunaw na dire. Daan na ning Kwerdas. Angay naman dire. Amo ni usas mga bantayanan sa mga naay gitara para dili mo matagbaw angay. Amo ni mga tips. Kung angay dire, yabag gani dire. Daan na ng Kwerdas. Sintunaw na siya kung tawag. Angay man dire. Pero dire, murag ni angay. Ni angay na. Dire.
sintunaw na gid siya. Karaan na siya nga kwerda, angay na siyang ilisan. Pero wala magpasabot nga di ko mo kanta kay request man ni dito sa cross ako guni kantahon. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawan, relihiyon ang pinagbatukan, aman ang imong pulong. Ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa
sa krus kalawasan nga naangkon ko kalawasan nga naangkon ko. Doon ako'y mga bago nga kompos sa matong gi-request lahutay o niya gugpang maunongon. Akong katahon ang awit makalangit nga i-compose na compose nato diri sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Lahutay o kining gugmang maunongon. Kuyugi ko ninyo sa pag-awit makalangit o niya ako ning hinahinayan og upload pero kung naay mga na-compose nako diha nga mga kanta papagid nako mahuman po nako upload. I-search lang ninyo sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko. Na diha ang ako ang mga na-compose mga kanta. Ang pulong mo kinabuhi ko. So ablihan ninyo ang YouTube. Dahil i-search lang ang ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Na diha ang akong mga compose nga kanta. O lahutay o gugmang maunongon. Ba may kinutuban man ang tanan kalisdan ng kasakitan doon na may utlana usa ayaw kaloya kay may ogma pa angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo ayaw kalimot sa Ginoo tanang kabugat mo tabangan ka ayaw ragyot pagbiya ka niya dili ba may kinutuban man ang tanan kalisdanan kasakitan doon na may utlana usayaw kaloya kay may ongmapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa kay andam ang Diyos kun muli buka buhata ang tanang kabubuton niya kay ang panalangin niya gihatang na dili ba may kinutuban man ang tanan kalisdanan kasakitan doon na may utlana usayaw kaloya kay may ongmapa angay kalay mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na ayaw kalimot dayga siya ug dili ka
makapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong lagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Galisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulat. Sukat pa kani adto iubanan mo ako. Sukat pa kani adto giatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunongon mong gugma, nagadasi, nagalikod sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyong maunongon. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay gyong maunongon. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. O Jesus, dawata ang mga alad ko. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunutunan, matud nila kini makabuhat. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituohan,
kay akong nasaksihan ang nagbasag kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo o kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan. Bato ta sa pagampo sa dili pa ko manamilit mga kigsuonan. Ako ang pasalamatan ang Dios sa ihang pagkamaayo nga iyatang gitudluan, pag iyatang hatagan og mga pamaagi aron ang ato ang lawas magamit kanunay sa paghimaya sa Dios. Ginahanay mo akong lakas. Okay, akong gihangyo matag-usa nga matuta sa pagampo. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong, mga minsay nga among na dunggan, among na sabtan o Dios ug among nagkatunan. Salamat o Dios nga imo kaming gihatagan Ginoo espiritu nga makaila Ginoo kung kinsay angay namong ikuyog ikauban sa among pag-alagad diha kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming tagaan og kasing-kasing nga kantigo nga mosanong sa imo mga pulong, kantigo Ginoo nga mubuhat sa imo mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig sa pagkinabuhi kanunay sa imo mga pulong. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa karos ilang panginahanglanon, bisan pa Ginoo sa mga balatian padayon nimo silang giayo tungod kay ikaw ang Dios nga amo ang gialagaran nga milagroso ug makahimo sa pag-ayo sa tanan nga moyudangop kanimo. Salamat o Dios nga padayon ka mga proteksyon sa akong mga kaigsuonan nga kanunay nga nahigugma kanimo, samtang sila nanarbaho, samtang sila nagnegosyo, samtang sila Ginoo nga nagkuki Ginoo, padayon kang nagaproteksyon tungod kay ikaw ang Dios andaman kanunay sa pagluwas sa mga tao nga misalig nga mahigugmaon kanimo. Salamat o Dios sa imo mga pulong nga among nakatunan ug amo kining i-apply samtang naapamis kalibutan uban sa imong tabang Ginoo, kay wala mi mahimo kun wala ka. Busa Amahan, salamat Ginoo nga matag-usa dunay kaisog sa pagdesisyon sa pag-alagad o pagkinabuhi sa imong mga pulong. Ako silang gisalig diha kanimo Amahan, ubani kaming tanan, proteksyonin kaming tanan, giyahi kami sa imong mga pulong pagtulunan, kay ang imong mga mensahe mo may among kadaogan. Salamat o Dios, samtang kami mo atos pagpamahulay, padayon ka magaproteksyon, magauban sa mga kaigsunan na manarbaho, padayon ka padala sa imong gamahan ng mga anghel, maoy magabantay, magatiman kanamong tanan. Walay bisang kinsa nga mabilin iniadto nga ning dawat og nakinabuhi sa imong mga pulong, kay ikaw man ang Dios magalig-on, magauban, magauna, magagiya kanamong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyahang pag-uban kanato. Ako nagtuo nga padayon ta nga magmadaugon, padayon ta nga
malampuson sa ato ang pagpagamit sa ato ang kinabuhi alang sa kamayaan sa Dios. Ikaw ug ako dili nato ni kalimtan, templo ta sa balang Espiritu Santo, og dili na kitay tagian ni nitong lawas. But ipasabot, dili ang atong desisyon mo'y ato ang sundon, kundi ang desisyon sa Dios, ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan. Dili nato tugutan nga ang atong lawas ato ang ato lang abusaran, ato lang ibaliwala, kinahanglan, mga kaigsuonan, ato gyud nga ampingan o niya ang mga gidili, kinahanglan ato gyud nang idili kanang mga pagkaon nga gidili, mga kaigsuonan, sama ang mga hinalad sa mga Dios, sama ang mga dugo-dugo o kanang mga karne nga gituok, mga naghikog nga wala pagasis dugo, o niya kanang mga salawayong pakikilawas, o niya kanang pagpaabang or kanang pagpagamit og mga babaeng lalaki nga abangan, kinahanglan ato ginang likayan. Daghan pa nga angay natong likayan, mga salawayon, mga kahilayan, ato nang likayan og palayan. Aron ato nang malikayan og dili nato makatunan ang mga bati nga mga buhat, kinahanglan likayan og palayan nato ang mga Kristohanon nga kana bitawng dunay mga binuhatan nga wala pod kahimuti sa Dios. Ang giingon ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan nga mga tapulan, mga kaigsuonan nga dili motuman sa mga pagtulunan ug walay mga batasan, kinahanglan ato na silang palayan. Ato nang buhaton aron ang atong lawas kanunay andam ug kanunay makapahimaya sa Dios. Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato ang programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, good night and God bless sa tanan. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahi, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus ang Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,